Kani mga kaigsuunan, before nato i-start ang atong debate, unahon nato ang pagpakilala or kung wala mo kaila sa atong mga speaker o konting preview sa inyong pamatud-an karon. So unahon nato ang atong afirmatibo, paila-ila sa ta, bro. Okay, mayong gabi sa tanan o labi na sa ako ang katbang, Brother Alvin Gitamundok ug sa ato ang moderator. Good evening. Uban sa tanan nga mga maka open ani nga maong debate, mayong gabi sa tanan o may buntag karon na ninyo matan-aw nga maong video, mayong paglantaw ninyong tanan diha. Ako dahil si Peter Pindon, dating membro sa Media, no, sa Seventh Day Adventist, pero ni live lang ko kamay kay relax ko sa debate. As ng panahon wala ako ka debate, mao nga wala ko ninyo nakita sa social media. Dati halos kada Sunday na ako sa kang Roland Pards, puro kamatuoran sa iyahang programa. Karon pa ko nakabalik niya, ayon na magmalinawon ang ato ang pagpaminaw uban sa amo ang tulo karon nga naa diri among moderator o sa kang Bro Alvin. Ako ang giasahan o akong gilauman ang friendly discussion upat babaw na to ang ugma. Para nak ibalik sa atong moderator. Okay, paila-ila po ta ang negative. May gabi na tong tanan, good evening. Daghang salamat ni Brad Rasha Vista. Diana ng atong moderator karon ug ang atong admin sa Russia TV nga gi-allow ta nasad sa ikaduhang higayon nga doon na tayo himuong gamay ra gud nga dialogue ug debate tali sa akong amigo si Brad Peter Pindon nga usa ka Seventh Day Adventist. Unya ang among tema na type man diyan, nakita ninyo mga friends and listeners and watchers and viewers. So sa affirmative, ako ang negative. Usa ko ka Bishop Delegated Roman Catholic Apologist. Unya ako ang CFD coordinator din sa RCC sa Cebu o debater po sa CFD. So karon gabi mag-expect ta kay nakahuman na pud mig debate ni Brad Peter gani wa mi Brad Rush moderator adto diri lang sa akong live stream malinawon man. So mohangyo lang ko Brad Peter nga i-minimize lang pud nato ang kining objection kay nagpaila na nga doon lang yun tayo gugma o pagtahod sa usag-usa, no? So, Badras, sila to lisunod sa Badras. Okay, good evening, ng gabi. Okay, so sa mga gusto na mag-share kung gusto nyo yung mga ingani na content or mga discussion, pwede ninyong i-share o pwede mo na mag-comment diha kay magbubasa ko og mga pipila ka comment paghuman sa cross-examination, ha. So again, ako ang balikon ang ilahang topic karon. Pamatud-an ko na walay lain nga gibalaan ug gipanalanginan ug gipahulayan sa Dios mao ang adlaw nga ikapito. Mao na nga adlaw ang igsisimba sa SDA pamatud-an diha sa Biblia. So Brother Peter, 10 minutes para sa iyo. Your time start. Okay, mayong gabi sa tanan. Daghang salamat no sa tuang moderator. Akong tema kung matud-an nga walay lain. Sa ato pa ag naay mo supak labi na sa kuhang katbang karon si Brother Alvin, ato yung asahan nga doon naglain. Mao maguna gyud sa debate. Matud-an gani nga walay lain, naay mo supak sa ato pa. Of course naman masabot nato nga doon naglain. Atong asahan jud ni mga kaigsuonan labi na sa ato ang mga listeners karon nga doon nagyulain di ay nga adlaw nga balaan gipahulayan o gipalanginan. Ang akong teksto nga ako ang pagagamiton kuan na kayo siya no kanang known na kayo siya nga maong teksto tungod kay naagi siya sa Genesis. Pag humaghimo sa Ginoo sa kalibutan mao day ni siya ang iyahang gisunod nga buluhaton. Akong basahon nasa Genesis 2, unya 2, padulong sa 3, nag-iingon siya. Og ang adlaw nga ikapito, ato pa ikapito, mo na yung nasa ko ang tema. Natapos ito ang buhat, nga iyang himo, og mipahulay
siya sa adlaw nga ikapito. Mao na siya ang nasa kong tema nga ipahulayan sa Dios. O ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyahang nahimo o gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Mao gyapon nila sa ko ang tema nga yang gipanalanginan ang adlaw nga ikapito. Og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga iyahang nahimo sa Dios. Pagigsuunan, dili siya lisod ipabarog tungod kay kini siya usa ni siya ka doktrina. Ang pagpamatuod nga kini siya adlaw ni siya nga igsisimba tungod kay nakita ninyo nga gipromote gyud ni siya sa ato ang sa amuang pundok nga Seventh-day Adventist. Tungod kay mao ni siyang adlaw nga pinaka-espesyal tungod kay gi-espesyal po ni siya sa Ginoo. Nganong nakaingon man ko nga gi-espesyal ni siya sa Ginoo. Tungod kay sa pito ka adlaw, no, gikan sa unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima hangtod sa ikaunom, walay record nga iyahang gipanalanginan. Walay record nga iyahang gibalaan. No? Hibalo ko nga naay teksto sa Biblia, labi na kay iyahang gamiton ni Brother Alvin karon nga unang adlaw, gibalaan, balaanan ninyo, ana. Pero dili na siya, wala na siya nagisgot og simana. Kung dili nagisgot na siya sa gitawag og yearly Sabbath, no? O wala na siya, dili na siya mao ato ang topic o tema karon. Kay ang atong tema karon kini mang ikapito. Basta magisgot gani tag ikapito, gitawag na siya og week, no? Isang linggo, ano ba? Kahinumdum ko sa una sa kanta nga isang linggong pag-ibig sa ato pa. Sulod gyud sa usa ka semana nga gugma nawala ra nga na bitaw. Mo na ako ang bot pasabot sa kuang tema nga dili lang wala ko nagpamatuod anang giingon nga unang adlaw sa bulan, unang adlaw sa tuig, unang adlaw sa ikapitong bulan, wala ko nagpamatuod ana. Ang akong ipamatuod kining adlaw nga ikapito. Pati niya ma-misinterpret ba? Nga anak din si Brother Alvin niya dunggan ako walay lain ug na ako'y mabasa nga lain ana ba kasi mo ana bitaw niya pagkahuman mo diretso didto mo ambak didto sa unang adlaw sa semana sa bulan, unang adlaw sa kapitong bulan kanang naa sa Levitico 23. Dili na mao ang ako ang tema. Kung dili na akong tema nga igsuon mao gini siyang adlaw nga ikapito. Nganong espesyal man ni sa amuha. Tungod kay ang amuang pagtamod sa maong adlaw sama sa pagtamod sa Ginoo. No? Giunsa man niya ang adlaw nga ikapito. Gipahulayan, gibalaan, o gipanalanginan sa pa iyang gibless. Walay lain. Papamatud-an ba na sa Biblia nga wala gilain? Yes. Sa diha nga iyang gihatag ning adlaw ngadto sa Israelites, sa diha na ulipon ng Israelites. Mabasa nato ni siya sa Exodus 20. Exodus 20 verse 10 man siguro ni wala ko masayop ako nung basahon. Kay namaligya man gud ko ganiha niya pagkahuman nagtukog ko di mo siguro madayon siguro niya hapon ako naka coordinate ni sa ato ang moderator nga madayon jud ni siya yan ingon si Brother Alvin pud nga siguro madayon ba gyud pag nadayon wa ko kahimo sa kuan pro sayon ra man gud ni siya nga tema pamatud-an jud ni sa Biblia magigsunan nga wa gyud lain no akong basahon nagingon sa dire 20 verse 10 ingon sa Exodus. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igapahulay alang Jehova nga imong Dios, nga imong Dios. Dili duha, dili usa ra gyud. Wa gilain, no? Dato pa ligon kayo nga tema kay naagi sa Biblia. Ambot lang og unsaon ka ni Brother Alvin wa ko kay balo og naa siya mga strategy karon nga iyang paghimuon nga iyang mapakita nga dunay lain. Nay lain. Pero ang among sabot ani mga kaigsunan akong ipaabot diha ninyo. Nga sa sunod pud namo nga debate, pamatud-an pud niya
Same ra gyapon ani nga tema. Pero adlaw nga igsisimba sa RCC. Mao ra gyud na nakalahi. Oh, kanang giingon diha nga adlaw nga igsisimba sa Seventh-day Adventist o SDA o matud-an diha sa Biblia, mao po na siya nga tema. Mao ra gyud nga pagka-plaster kay nagsabot na mi anay. No. Pero adlaw nga igsisimba sa RCC o Roman Catholic Church. Nindot kayo ni siya nga debate mga igsunan. Abangin ninyo ang part 2 ani. Kay kini friendly discussion raman ni siya. Wa man gid isipon ani nga mudaog, nga mupirde ang ato ang importante nga mahatod nato no, mahatod nato ang gitawag og kamatuoran sa atong mga listeners. O magubot man galing mo diha nga mulabay mo mga lain nga mga pinulungan. Di gid nimo babag ana inyohan ang katungod. Inyohan ang katungod mga igsoon nga kung sa inyohang paglantaw sa mga balag personal wala na siya dili mi mo babag sa inyo kung dili inyohan ang katungod. Pero ayop nga masabtan ninyo. Kining amuang debate ni Brother Alvin is inamigo ra gid kayo ni. Unya ang ato ang patigbabaw ani mao ra gyud ang gugma. Akong i-promote dili ang akong kaugalingon. Kundi ang akong i-promote ang pulong sa Dios. Unsa gani mga kaigsuonan, kining adlaw is special kay ni siya. Diha. Special kay ni siya. Thank you brother moderator, atong moderator. Kung anong special kay ni siya tungod kay kining tulo naa. Niingon ako man kay igsuonan nga mobalhin ko Roman Catholic Church kung naay teksto nga mahatag nga ang unang adlaw sa semana gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan. Dugay na kay na ako, no, nagpost jud ko ana kay willing pud ko nga mo adtos Katoliko basta kay makahatag. Pero ingon si Brother Alvin, di akong gitagaan, ang iyang gipanghatag si Brother Alvin naman jud ni mo imurog suod-suod nako nga motubag sa ko ang mga pangutana. Oh, ganahan kay ko ani niya kay ano man. Wala siya gilipod-lipod. Nihatag siya mga teksto pero ako ang gibasa. Wala nag-isgot. Mahitungod sa unang adlaw sa semana nga gibalaan, gipahulayan ug panalanginan. Kung moingon ta mga kaigsoonan nga ang adlaw nga ikapito para sa Hudiyo ra. Kung moingon ta nga para sa Hudiyo ra, ato pa espesyal na yang Hudiyo. Yan man, gihimuan gid sila adlaw. Gipahulayan, gibalaan, gipanalanginan, gihatag sa ilaha. Nya kita, kumusta? Itagaan tag unang adlaw kay mao man na siya adlaw sa unang adlaw nga kanang para sa Kristiyanos. Ang gihatag sa Kristiyanos wala gibalaan, wala gipanalanginan ug wala gipahulayan. Diba unfair kayo? Ang Ginoo dili ingana ka unfair mga kaigsuonan. Kun dili patas ang Dios. Kun ato ang itong sa atong una-una, no? Nga ang Dios dili siya ingon nga dili patas, kun dili patas siya. Ang iyang gihatag sa Hudiyo, gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan, iya paghuman ang gihatag sa tuaw wala. Di ba? Tato ba, magpabilin ang ako ang pagsabot, magpabilin ang ako ang motibo, magpabilin ang ako ang pagbati. Nga kana nga adlaw, espesyal na para sa tao. Ngano man, tungod kay diha sa Marcos 2:27, gihimo na siya alang sa tao. Di ba? Wala magkigsuunan nga, mahudiyo man ta, mahintil man ta unsa diha kanang adlaw gihatag na alang sa atong kaayuhan, no? Dili na to una-unaon mga gigsuonan nga kanang unang adlaw semana nga may pagkabanhaw ni Kristo moingon na ta nga mao na gibalaan gipahulayan kay og naa man galing hadbay ko nga nagkatoliko imo na akong gipangayo nagpatabang ko kung kinsa man ako pang si Darwin, Father Darwin Gitgano, PM pagid nako na tabangi ko. Kay og tinuod nga mao nay kamatuoran nga kamo mo'y tinukod. Ubalhin ko diha basta kay makita nako nga ang unang adlaw sa semana gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan sa Dios. Wala gyud hantod karon. Basi karon pag siguro pa kigsuoran kay nagdebate naman jud mi, nagatbang naman jud ming brother Alvin Gitamundo ron. Basig makahatag siya. Okay, kanang punong ulay lain, yan bisupak Ato ba doon lain? Sige daw ko no. Ato daw ko no paminahon si Brother Alvin kung naabag yung lain. Asa dapat mabasa, kinaaman tayo Biblia. Ako nag-andam yung Biblia magigsunan. Nag-andam kong Biblia.
aron nga akong masundan kung asa dapit ang ihang pito. Okay, daghang salamat og mayong gabi ka natong tanan. So diha na human ang una na presentasyon sa atong affirmative. Dirita sa atong first cross sa atong negative sa affirmative, Brother Alvin Kitamundok ng Roman Catholic Church. Your time start. Daghang salamat atong moderator Brad Rasha o niya atong amigo si Brad Peter Pendon o sa Seventh Adventist. So ani ata karon sa first cross, isip negatibo ang una na kong pangutanan nimo Brad Peter nga kanang imong gikutlo nga Henesis 2:1 ngadto 3 duna banay ngalan sa adlaw diha nga ikapito. But pa ko pasabot, labay gibutang dahil Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Doon na ba dahil ginganlan nga ngalan sa simana sa atong kalendaryo diya sa adlaw, sa ikapitong adlaw, sa Henesis 2:1. Doon na o wala? Okay, Palihog. tubag, wala. Okay, tubag nako walay ngalan. Pero ato ang masaksihan ang mga Hudiyo nga nagbantay anang adlaw nga ikapito hangtod sa panahon ni Ginoong Hesus, hangtod nga namatay si Ginoong Hesus, hangtod nga ginganlan ang unang adlaw simana nga Domingo diha sa Biblia, Latina Vulgata. Walay nagdebate diha sa Biblia. Ato pa, gusto. Next question. Sunod pangutana, Brad Peter, kay miangkon ka man, actually, nagpasalamat ko nimo. Thank you very much for being honest and candid nga mingon ka, wala gilit na pulit na mabasa sa ngalan sa adlaw. So akong pangutana nimo ikaduha, mauni, simple ra pud kaayo tubagon. Kanang gipahulayan ninyo nga gialigar nimo sa imong tima nga misunod mo sa gipahulayan sa Dios ikapito, kamong mga SDA, Seventh Adventist Church, di ba doon na may adlaw da nga Saturday inyong gipili, dili man mo Sunday, di pod mo Friday. Saturday gyud yung specific name of the day nga inyong gialigar nga mao na ikapito. Di ba? Yes or no? Saturday mo na mahulay, Sabado, Saturday. Yes or no? Okay, yes, tungod kay mao man na siya gisundan, no? Mao man na siya gisundan sa Biyernes, Sabado, Domingo. Nya babasa nimo na siya sa Mateo 28:1 nga milabay ang adlaw ng igpahulay ang sunod unang adlaw sa semana. Sa ato pa ang ikapito walay lain kun dili mao ang Sabado. Nya wala pura supaka. Walay usang. Next question. Next question. So, daghang salamat sa Igsong Peter, no? Muhatag sa kong pasalamat sa una ko mo proceed sa kong pangutana nga candid sad klaro kayo nga imong giangkon nga Saturday giday mo mga Seventh Adventist Church. So ang sulod ang mga question ni katulo mao ni Brad Peter, simple ra pud kaayo. Kay Saturday man day mo na mahulay mga SDA unya miangkon man ka sa ulang higayon sa kong pagpangutana nga ang Dios may panalangin o may pahulay sa adlaw nga ikapito pero walay Saturday pod may angkon sad ka nga walay litra po litra nga ngalan sa adlaw. So karon wa de mo takdo lang inyong adlaw kay kadto ay ngalan man wa magitudlo sa ngalan sa kalendaryo da kamo nagtudlo man mo ngalan sa kalendaryo nga adlaw. So dili day na maugyod exactly ang inyong gipahulayan kay do na may ngalan ninyong adlaw sa Dios wa man numero ra man ikapito. Yes or no? No. Wala gina siya ingon nga wala nagkatakdo. Kundi nagkatakdo gina siya kay ngano man. Diha sa Biblia, walay debate diha nga nahitabo. Walay debate diha ang mga Hudiyo diha nagbantay hangtod sa panahon ni Kristo. Adlaw nga ikapito. Ginganlan man gyud nag Sabado. Wa po'y nag-ingon nga ayon naggandig Sabado. Di ba? Sa ato pa walay debate. Next question. Next question. Sa original Greek kanang Saturday, ang wa gyud mabasa sa Biblia diri premise ani nga Sabato sa Old Testament kay Hudiyo man, Hebrew, Aramaic ang Old Testament. So ako pangutana ingon ini ra ka simple Brad Peter unya I hope nga honest po ka mo tubag. Kay mag-limit po ko diri di lang ko object padayon lang unsa imong tubag okay ra ko. So ako pangutana simple ra po kay Brad Peter. Kay mingon man gyud ka nga Saturday sa ikaduha akong pangutana nga ang inyong ipahulayan Saturday ngalan sa adlaw sa kalendaryo karon sa modern times. So ako pangutana ining simple ra. Sa Old Testament do na ba kay translation sa Greek, Hebrew, Aramaic bisag unsa, English, Tagalog, Bisaya
nga Saturday na nga adlaw lang ikapito sa Old Testament lang bisan usa lang kasita sa Old Testament ha. So from Genesis to Malakay, doon na kay sitas o wala? Tugalay mi kung wala. Tubag nako Sitas, wala kay ngano man. Tubag nako wala kay ngano man. Tungod kay ang atong gitun-an is Bisaya. Dili man ko pabarog Bisaya. Unya ako na lang gitubag kaniha nga wala gyud debate ni tabo nga ang adlaw nga ikapito ginganlan og Sabado diha sa New Testament. Kaya og nagdebate pa sila sa to pa nakita nato nga diha daan sa Old Testament o kanang mga Hudiyo. Okay, Next question, Brother Peter. Susunod na ko pangutana kay miangkon man ka nga wala mo ni pagpakugamay pero hilom ra. Honest po ka nga wala gyud litra po litra bin Saturday sa unsang nga translation sa Old Testament. So ang next question ako ingon ini ka simple. So ang Jewish calendar day Brother Peter wala gyud ngalan sa adlaw kundi numero lang sa adlaw. Sumala sa history, sumala sa Biblia. No nga ang Jewish calendar 1, 2, 3 santo di kapito lang gyud nga adlaw wala nga Monday, Tuesday, etc. Yes or no? Uyon ka. Okay. Yes, wala nganli. Tinuod na wala nganli. Pero sa ilaha diha sa Old Testament wala nganli. Pero pag abot sa New Testament kang inganlan, wa gyud nagdebate diha, wa gyud ingon nga ni supak. Ayaw nagnganli oy, ayaw nagnganli sa Sabado, ayaw nagnganli og Domingo ang unang adlaw sa semana. Oh, tama to yung mga teksto diri nga nagpamatuod nga ang unang adlaw semana Domingo. Oh. Next question. Sunod nga pangutana, sa New Testament kay panahon naman sa Roman Empire nasakop na ang Hudiyo sa premise mo lang moderator Brad Peter nga ang Roman Empire mo ni sakop sa Hudiyo. Pangutana na ko nito. Object sa mahulog ang oras ba? Unsay objection? Kining ako ang object sa question nga mohatag og premise bisag mo lapaw sa 7 15 seconds. Oo, pwede ra bro. Oh, what I limit sa kwan bro. Pay. Running time man po na, iyaman po ng time. Okay. Thank you. Sige pa dayon ta. Proceed bro, time restrict. So pangutana ko sunod, Brad Peter, o siguro last na din nga question. Sa Roman Empire nga may sakop sa mga Hudiyo, di ba ang mga Romano may una Julian calendar, unya nag-adapt na rin sa Gregorian calendar, gikan sa Roman calendar, mao pa gisugdan pagngalan og Saturday, Monday, etc. ang atong kalendaryo karon sa moderno. Yes or no? Hebalo ka ana. Yes, nahibalo ko ana. Mga bitaw nga naingon ko nga wa gisupak sila. Wala gyud debate diya sa Biblia. Kano saan nagdebate? Diri na sa tuong panahon karon nga naa ka, nga musupak na ka. Wala man gud na debate. Ang unang adlaw diha sa Biblia, Domingo, ang ikapito, Sabado. Mao man gyud na, wala man gyud debate ana. Mo na nga og naa pay lain, ihatag og lain. Last question. So di gyud ay takdo tong sa Old Testament nga numero sa adlaw sa Jewish calendar sa New Testament and the Roman calendar nga ginganlan ng adlaw Monday hangtod Saturday, Sunday. Di gyud ay takdo na kay bersikulo nga ditra sa takdo. Time na. Bro. 7 minutes time. Bro, Dili na bro. 7 minutes. Dili bro. 7 minutes na. Oo. So, diyan nagtatapos ang ating first na pag-cross, no? So before nato atuon ang ato ang negative presentation, shoutout muna sa ato ang nasa live sa YouTube channel o sa ato ang Facebook. Shoutout kay Gwen Rosales. Unsa day pulo sa New Testament kung old ra ka magbase. Shoutout din kay Jimwell Bungalos, Yari SDA dyan. Shoutout din kay Mel Valenciana. Ayaw og balhin Brad kay gamay na lang mga protestante na makig-debate na apay sunod nga generation makahibaw kung unsay bihuhat sa tao ug sa Ginoo. Shoutout din kay Vince Fernandez, Pedro Pinduco Mandaining sa Batista. Shoutout din kay Espiritu sa Kamaturan. Sablay na. Wala man di ay Bro Peter. Shoutout din kay RBCD. Topic lang dong Peter Pindon na unsa naman ka.
Shoutout din kay Espiritu sa Kamatuoran. Hahaha, bugod yun ni si Bro Peter. Dili daw magdumot pero og maluka pa sige og usig sa social media. Bugoy yun ni akong amigo. Shoutout pod kay Armando Pahak. Dali raman na humanon kung tinuod nga Sabado ang igsimba o ipagpahulay usa ka teksto lang ang naay apostol ni simba kang Kristo sa adlawng Sabado daog na diretso wala ay panabot ning mga SDA na tinuuray lang. Shoutout pod. Okay, so proceed ta sa ato ang negative presentation, Brother Alvin Kitamundok, bilang negatibo. Your time start now. Daghang salamat Brad Rasha, atong moderator ug admin sa atong Russia TV karon sa atong gamay nga dialogue ug debate ni Brad Peter Pindon, atong amigo nga Seventh-day Adventist. So karon di ako sa negatibo for 10 minutes. Simple ra kayo si Brad Peter nakasabot man sa akong pangutana unya honest mo sa mitubag. Believe sa kong Brad Peter kay inamigo gining amo no. So sakto ingon ni Brad Peter mas may na Badalbin magdebate tay pakita sa lato sa publiko atong gugbag pagtahod. Kay kana maglikoy-likoy wa man tay gugma nagpagtahod kay ato mga halap-halapon pero giklaro man gyud tubag ni Brad Peter tinaw kay no bisan review na tong video manang wasag koy objection. Now karon dirita sa last na ko question nga naputol kay abta na sa oras no say by the bell ang ato isuon si Brad Peter. Kaya pangutana nako kay ni uyon ka naman nga ang Jewish calendar sa Old Testament wa ang ligadlaw numero lang 1 2 3 4 5 Unya, uyon sa Roman calendar, panahon sa Roman Empire, mao pa nahimo ang Roman calendar o Julian calendar nga diya gisunod na atong Gregorian calendar nga ni-adapta tanan Katoliko sa Badista nga mao paginganlan og mga adlaw Monday, Tuesday, hangtod Saturday, Sunday, etc. Uyon ka, uyon siya. So karon ang last of question ari na sa lahat ko siya mahikog ni inig magapos kay ngano kung nalapos pa ako pangutana, di sa katubag ako pangutana, asa may bersikulo sa Biblia? Biblia, litra po litra, Old to New Testament, from Genesis to Revelation, nga nag-ingon, nga kanang Saturday, maugyod na ang ikapito nga adlaw. Kanang sa Roman calendar, Julian calendar, Gregorian calendar, nga gisunod sa Sabadista, maugyod na ang Saturday, o day Saturday sa Greek, o Sabado nga gi-adapt nato karon sa Bisaya o sa Espanyol mao yun na kay ngalan man sa Sabado ngalan man sa kalendaryo nga pito ka adlaw pero wa gian ko ni Peter nga sa Old Testament Jewish calendar wa yun nganli so karon ato na ipangutana diha may mabugto gyud ang tema ni Brad Peter kay wa magitekstuhan na nga pitong adlaw pihog yun iya raman gi-assume assumptionan probata fallacy of assumption ng probata Brad Peter. May asumir ka lang. Una, naman na, mahudiyo ni sumpay man ni Badalbin, kapatong adlaw, Saturday na. Fallacy of na sekretor. Kaya hudiyo, gani po yung nga nung Saturday may lang gipili, unya gibahog dito si kapito sa Old Testament. Hudiyo na gani sila ha. Huwag itekstuhan ang sa Biblia. Nga nagingon ang Diyos, si Kristo mga apostol, o bisan si San Pablo, o si Juan nga apostol, o niingon usa sa mga apostol, nga niingon sila diya sa Biblia no sa New Testament nga gipiho na ko karon ako si Kristo inyong Ginoo nga kanang ikapitong adlaw sa karang tugod ang gisgutan ana Saturday mga apostol kami sa Ginoo amo sa isulti wag yan na mabasa Old Testament to New sumunod sayo kang Peter tema nga nagpahulay pamatud ang ikapito ang Dios may problema sa katunga sa proposition pero ang katunga man ta magproblema mo nang nisugot ko Peter nga mo debate ko negative ko kay musupa ko ana laliman ka ang second half of the phrase sa imong tema sa imong topic nga maupoy gipahulayan yun mao gyud na ikapito gipahulayan sa SDA Seventh-day Adventist Church o gisimba adlaw nga igsisimba ni gipiho naman ninyo Saturday di wa man may batayan sa Biblia Saturday gyud ang ikapito translation gani nangayo ko nimo wala ka sa Old Testament, kung gipiho pa na, di Saturday, nauntaan na ng translation sa English, Tagalog, Cebuano, wala may mabasa niya. Nga Saturday, kung makabasa kag Sabado mo, Senyor Yap, small letter S, pasabot, igpapahulay. Lahi po ng Sabat nga, igpapahulay. Dili na automatic ka Saturday nga Sabado. Sabado, capital S, ngalan sa adlaw sa
kalendaryo sa 7 ka adlaw sa modern times sa Roman calendar, Gregorian calendar, Julian calendar. So kasabot ka, Brad Peter. Uy, balik na sa Katoliko, Brad Peter. Nagduda na naman ka. Nagduda ko, Brad Peter, nga ang mga Katoliko nga imong mga parintigi, mahal ka, gitabangan ka, higugma ka. Diyan mo nakita ang gugma sa mga Katoliko ni mo nga pamilya, dili sa mga Sabadista kauban nimo. Kita nawat tong mga Sabadista og yataki man gani ka nakakita nagsunod mga pero wala na ko isguti. So balik sa Katoliko, Brad Peter, kay Katoliko dili mi sama sa Sabadista nga sa 1863 lang may tungha niya nag-aligar din niya sa di ko sigurado gini mo gini kapito kadlaw nga bisan ganing Hudiyo imong konsultaon mga rabbis karon dito sa Amerika sa Europe mingon man gani wala mi piho wala mi tekstos Biblia litra po litra sa Aramaic Hebrew versions of Testament ug sa Griego ninyo mga Kristiyano nga wa na mo dawata wa gyud litra po litra mabasa kanang sa kalendaryo nato karon sa mga Hudyo modernong panahon sa mga Kristiyano nga Saturday na day Saturday nga maunang ikapito kadlaw nga ipahulayan sa Dios sa Genesis 2, Exodo 20, Ezekiel 20, etc. Wa gyud. So daw nang debate tikangkang na ka, Brad Peter, sa kupangutana wa gani ko nag-object noon kay friendly lagi dialogue with love and respect. Ang mga Katoliko nga mabut nakadungog sila malipay ko sila makahunaw na bito badal mo simple raman di kay hunaw-naon so mudiman ka na ko dili man ko affirmative diri sa igpapahulay na mo nga Sunday first day of the week sumala sa Jewish calendar ya mao ni ikapito nga adlaw na sumala na sa Christian calendar para namo so dili ka kapangutana na kay di man ko diri affirmative diha na ko mo object nimo kung imo ko pugson kay sunod pa man ang tema ikaw mo gani nag-announce nga hindi ba daw ni kay sunod nga tema na mo Brad Alvin si Brad Alvin na po mo pamatuod sa Sunday sa Domingo nga man nagipahulayan gibalaan sa Dios nga adlaw oh so ingon siya walay lain ko no kung imo challenge siya na nga may lain aw mauhatag og bersikulo litra po litra gyud kabalo sa Brad Peter sa Lagasitas. So, kung mo-challenge siya na, sud na sa taro. Lain na sad nga, tikangkang, lukapan na sad. So, muna, Exong Peter, no, akong balikon, i-review lang ako kasimple ang akong first negative stand. Negative gini nga stand kay sumala naman isa kong questioning, no? Nga sa Old Testament, gingan na nagikapito sa Exodo 20. Gani, nasipyat pag yun mo kay sa Exodo 20, kung ato yung ipatakdo yun sa kalendaryo, muprobar hino sa Katoliko o sa ubang mga Kristiyano nga wa nagpahulay Saturday nga Sabat sama ninyo Sabadista ug mga iglesia sa Dios nga naman Brad Alvin simple kay sa Exodo 20 utso ngadto 12 pito ka adlaw unsa mailhan lang sa igpapahulay na Sabat na dili na katong Saturday kay way mabasa lagi litra polita miyang kuna ka ayan na nabakwiya gibutang diha unom ka adlaw magtrabaho ka so first day to 6th day unang adlaw ngadto sa ikanom working day trabaho. Kung ikapito, mo ipahulay o Sabat, mabutagig Saturday. Unya karong kung takto na sa kalendaryo, wala may nagsugod og trabaho Domingo, tibok kalibutan. Asa gani ka mo sa Balista, pasundon magani mo gyud sa sa Lunes kating trabaho kay sir adumang kumpanya Domingo. Asa makakita kumpanya nga mo ka, sir, tagiya sa kumpanya sa Balista man ko so mo trabaho lang pug Domingo maingon man tagiya ako may manager akong tagiya sirado man tag Domingo dong so wala para kaadlaw imong trabaho ini libara kaadlaw imong sweldo muna Exong Peter kaming Katoliko tukma kay Lunes ang among trabaho kapag ko kana Brad Peter kay Katoliko pa siguro kasahon na yung mga parinti lagi nagmahali mo labaw pa sa mga sa Balista ba Katoliko o karon balo na sa lingonin ni ka simple sa Katoliko last 3 minutes Lunes unang adlaw sa pagtrabaho kung ginailain niya tahuron na bang gobyerno Roma 13:1 nga city so nagsunod kita panahon pa ni Cristo Lunes yung trabaho unang adlaw so muhap tag ikaunom Saturday nga ikaunom sa takdo sa kalendaryo nga Roman Julian calendar o Gregorian calendar nga kung gadapt karon sa modernong panahon so Domingo gyud ikapito tanawa Brad Peter dili sa Saturday Sunday gyud o Lord's Day kung ato patukmaon ba naami prueba ikaw wala asa may imo prueba sitas nga nasa secular Brad Alvin, Domingo gyud ang unang ihap sa adlaw. Wa makay mabasa nga Domingo unang adlaw bisan sa Biblia.
Gibutang na gunang adlaw kay Jewish calendar wala nganli. Gibutang nag Sunday kay Roman calendar ginganla na. Pero wa magingon ang mga Romano nga naghimo sa Roman calendar ug Julian calendar ug kitang Katoliko nga Kristiyano nga Gregorian calendar nga kanang Sunday mauna didto tukma gyud sa first day. Wala taningon first day lang ng Hudiyo nga calendar. Maayo niingon nga Kristiyano nga ang Sunday gyud Domingo, Lord's Day, mauna direkta ang Sunday. Wala mi ni-claim ana. Kamuram lang Saturday ikapito gyud. Wawa may prueba. Mo na disgrasya ron. Anong giangko na namo na ako'y lain katarungan pero sunod na lagi semana sa tong debate kung dili magali sunod nga mga adlaw, Domingo sad akong prefer kay ubang adlaw busy ko. So next Peter no, wag gyud kay napamatud-an ron niya. Pagsimba ninyo mga Sabadista miangkon ka Saturday, di Saturday mo lang Sabado. Pero Sabado lang nga ngalan sa kalendaryo nga adlaw. Dili na Sabado nga kanang ipapahulay diha sa Biblia nga small letter S. Kaya di man na Sabado nga Saturday. Saturday man gina sa in English, di man na Sabat sa in English. Sabat na di na Saturday. So mo na iksong Peter, ang pahulay sa Dios adlaw na nga way kapag katapos kay adlaw na sa Dios. Genesis 2:1 nga 3 ra ka kutob sa 4 gingon mao kining adlaw ikapito nga adlaw mo kining adlaw gibuhat sa Dios ang tanang butang. So we got from the first day to the seventh day is the eternal day of God nga gibuhat niya because He's eternal being, He's infinite. Di siya magapos sa temporal day na 24 hours. Usapon na niyo kasi hino niyo 24 hours ang pito ka adlaw. Dili oy. Epochs of time na first day gihibuhat niya o true time dili na kanang literal ho 24 hours kay dos Pedro 3:8 Salmo 90 nga ang adlaw sa Ginoo sama sa kalibo ka tuig sa tao. Imagine ana. So nag epochs of time na dili na literal 24 hours kay nganong sa rason sa Katoliko wala kay mabasa literal 24 hours. Unya ang ikapito nga adlaw da way evening walay gabi. So eternal day na dos Pedro 3:18 nga himayaon ng Dios in this eternitatis sa adlaw sa way pagkatapos nga daw eternal day. Okay, so diha Daghang salamat, Mondri. ang una na presentasyon sa atong negative. So dadto punta sa una na pagpangutana sa atong affirmative sa negative. Brother Peter ng Seventh-day Adventist, your time start now. Okay, Bro Alvin, unang pangutana, nigamit ko sa Genesis dos padulong sa 3. Ingon sa dire. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo kung pulay siya sa adlaw nga ikapito. Ang pangutana nako Bro Alvin, kini akong gigamit, imo ning uyunan o imo ning supakon? Tubag, simple kayo, uyunan ako, pero imong proposition, timan ni, nay kaputol nga sumpay, ang sumpay, nga mao po'y gipahulayan sa Seventh Adventist. Nga mo may Saturday di angkon ka, nga gipahulayan dahil sa Diyos ang Saturday sa Seventh Adventist. Ang Diyos na ninisunod ninyo sa Saturday, nga way mabasa. So inyo nang mugna-mugna, imagination na. Actually, bakak na, kay dili na mo gid Saturday. Sunod pangutana, akong gigamit ang Exodus 20, walay laing nga adlaw kay usa ka adlaw nga balaan alang kang Jehova sa tupa walay lain. Imo ning uyunan o imo ning supakon? Nindot ka pangutana, Exodo 28 nga 12, uyunan ako, pero kanang usa da ka adlaw, wa gibutang da nga Saturday lagi na. Ang usa ka adlaw diha, ikapito nga pahulay, Sabat. Wa gibutang og ngalan sa adlaw sa kalendaryo nga Romano. Unya, ang pag-determine sa ikapito nga adlaw nga pahulay, mag-ihap kag unom ka adlaw nga ting trabaho. Nya Lunes man nung ting trabaho, di Domingo. Sunod pangutana, Brother Alvin, bilang nagdebate taron ako affirmative, ikaw negative. Pila ka uyon ang imuhang itubag bago na to isipon nga bilang negative ka? Usa o duha? Categorical. Duha ka uyon kay litra pulit lagu nas Biblia. Pero nisupak na ko gisumpay. Kanang ikaduha nimo nga phrase kang Sabadista, mao po'y pahulayan ang kapahulayan sa Dios kay pagatuko adlaw nga Saturday na. Mao na kung gisupakan nga mao na mo gawa sa imong proposition. Nga wala nimo mapamatod sa imong affirmation. Manang kanunay gyud ang supak nakasabot ng mga listeners and viewers. Saktong pagsupak ni Brad Alvin, si Peter Pindo natikang kang. Sunod pangutana, kay niingon man ka nga duha kauyon. Kini bang afirmatibo
magpabarog niya ang papel sa negatibo tigsupak. Kada bang pag-uyon negatibo na o afirmatibo? Tubag, kategorikal. Negatibo kay kada pangutana kada ingon ako nga uyon ko nisupak po ko sa imo ikaduhang ka pres nga gipahulayan og adlog himong adlaw nga sa mga sabadista. Time stop. Time stop sa objection mo na, affirmative. Sa mo na. Ako na lang ning kining orasa ako na lang ning iwib no kay mo object ko ani di na lang kung padayon aning pangutanaha kay ngano man ang affirmatibo daw kuno tig-uyon, ang negatibo tig-supak pero kay ni uyon man gud siya ato pa ako na lang iwib akong oras taas man siguro kong oras pero ako na lang iwib. Okay. Ako na lang iwib. Sa counter objection sa tada yan, mag-decide din ko ha. Counter objection, negative na. Sige. Brad Peter, mo counter object ko kay imo man kong gisapawan nga wa pa ko mahuman. Ako lang tiwaso lang akong objection nga motiwas unta na ko sa 20 seconds para maklaro nimo unsa akong giulan nga part sa imong tema. Nakasabot ka oy sa imong topic. Unsa pa akong gisupakan sa imong tema? Kay Okay. kaduha ko may uyo sa first part sa Dios. Ang part man sa Sabadista may akong gisupak. Okay. So, Okay na. So mag-decide sa ko ha. Kani magud na time, Bro Alvin, time ni Brother Peter. So kung maingon siya na i-wave, i-wave jud ko ni. Bro Peter, i-wave na to ang 4 minutes and 34 seconds. So diha na human no ang atong first stage sa atong debate. So shout out sa atong mga nasa live. Diha sa atong Facebook ug YouTube before ta moadto sa rebuttal. So shout out sa kay Jeff T, John Orietas ng Prophetic Advent Ministry. Maghimo jud og kaugilingon na explanation ang Katoliko. Shout out pod kay Espiritu sa Kamatuoran. Haha, si Bro Peter ang word nga uyon daog na daw siya. Uyon siya sa pagsupak, Bro Peter. Way kay walay Saturday lagi. Shoutout po kay The Bread of Our Soul. Kung walay exact day ang Sabat, meaning pwede magpahulay kahit anong araw. Shoutout din kay Jerwin Rosales. Uyon na siya ang ikapitong adlaw sa Ginoo. Shoutout po kay Vince Fernandez. TKO si Pedro Pinduco. Shoutout po kay Raymond Gailo. Congrats Bro Alvin Gitamundok. Shoutout po kay Darling May si Bunga, walang apostol nagsimba sa Sabado na Sabat. Shoutout po kay Libby Idesa, dili makahibalo sa ikapitong adlaw pero makahibalo nga Domingo ang maunang adlaw. Shoutout po kay nasa Biblia lang. Shoutout po at God bless sa inyo kay Carlito Rocab. Sakto mana walay pangalan sa mga adlaw sa Biblia. Modern name naman na sa panahon sa Gregorian calendar sa una. Giname lang ang Sabat og first day of the week. So dirita sa rebuttal, syempre mauna na po si Peter. 10 minutes bro. Your time start now. Okay, daghang salamat no. Pasalamat ko ang Brother Alvin kay bilang negative dapat unta bisag ibalas kanyon di gini mo ang di gid mo uyon kay negatibo gud. Papel sa negatibo is tigsupak. Pero tingala ko ni uyon. Ipadayon ako na akong oras, di ba 4 minutes ako nang giwib kay ngano man nakita nako nga ang kadaogan nagpatigbabaw na. Mura ba kag nagtira og langgam ba imo pa dayon nang dublihan day og tira bisag na headshot na. Di na, kaya nga naman, headshot naman na. Di uyon na gani. Pila ka uyon ang iyang gihimo karon, mga igsoon? Dua. Dua ka uyon. Padayon nimo na. Nangutangan na bitaw og pila ka uyon ang negatibo nga isipon nga pirde. Inseg dua. Usa dua, inseg dua. Ako na lang ibib, kaya nga naman, duha na. Primero ni uyon siya, kaduha na kong teksto ni uyon siya, dapat iyang supakon. Kung mo trabaho sa negatibo god, bisag ibala og nakahinumdum ko sa una kang Roland Parks, maana na siya nga masuko akong kontra ba. Mingon din niya objection Mr. Moderator, di mo tarog tubag.
Ingon ni si Roland Parks nga laala magpauyon na nimo nga negatibo mo na bisag ibara na kanyon di kita mauyon. Nga na ba? Nga na man ko ng debate god. Ako muuyon ko kay ngano man. Ako man ang tema. Kana imong gipangutan na ako man ang tema. Langalan mo supak dai ko ako man ang tema. Afirmatibo man ko. Normal jud na nga muuyon kay afirmatibo ko. Ikaw alang muuyon ka nga negatibo man ka. Sabay-sampayan din nimo nga musupak. Wala na oy. Categorical ang titir nga tubag, ang madawat nga tubag, kanang tubag nimo sa categorical, muuyon ba kag musupak? Mamagod na. Ato kag counted pa tong pag explain nimo nga supak. Dili oy. Bro, wag karon ka sa debate. Dili na to counted kay ngano man explanation ra to. Ang counted kanang tubag nimo sa categorical. Ay nangaraan naman to sa debate. Karon pa tagi pagkatao aning kalibutan na nya karon pa to nagatubag-atubang aning online debate. Dili oy. Karaan na kayo ta og sa damang pa nangungis na ta. Ibisag ibala pa ka sa kanyon, ay yung uyon kay negatibo ba ka? O di ba? Karon, diri ta karon sa ako ang tema. Walay lain. Sato ba walay lain? Sato ba usara gyud na siya? Mo man na akong gipangutana sa imo, uyon man day ka. Nya usaw pa man ato ni. Wala na lain. Gi-explain unta nimo nga naapay lain. Oh. Utana pa ko nimo unta. Nya kay mangutana pud ko ba? Kay musupak man ka ani, mana og nisupak pa ka, kay musupak man ka. Itug-an ko no og napabailain. Wala ko pangutana kini uyon man ka, naputol akong pangutana. Nagplaster kog mga pangutana nga kay balo ko nga ang tubag yun is negative. Kay musupak man day ka Bro Alvin, makatudlo ka ba diha sa Biblia? Nga basa gyud nga napailain. Ano tayo akong baluap? Imo man giuyon na. Naputol akong pangutana. Pagita gyud ning debatiha gyud. Og naingon ka nga nalukapa ko, dili lang kumingon nimo nga nalukapa ka. Imaulaw ta. Tagarabog na minaw. Ang mga audience na lang maoy mo tulutimbang kung giunsa nimo nga bilang negative. Pamangod na. Ada negative sa inyo mo uyon. Wala na yung ko kapaluap. I-object na lang ko, kaya ako na lang putlo na ako ang oras. Kay, anin na lang ba sa rebuttal. Ingana mga kaiksuunan. Dapat unta, kining ako ang teksto, imo ang tang gisungag. Gisungag ba niyo ba? Di ko muuyon, anak. Kaya nga naman, makapalahot siya patag pangutana. Nganong naputol lang akong pangutana? Tungod nimo. Yung mag-iuyunan. Oh. Mayroon ka karon nga, walay ngalan. O mayroon nga walay ngalan. Wala nang ginanganli. Ala magbinutbot ko. Wala ginanganli. Pero, may pero ha. Sabtunta mo, may pero. Walay debate diha sa Biblia nga na-record nga nagdebate sila bahin sa adlaw nga ikapito kung unsa. Wala. Gikan sa panahon sa Old Testament, gikan sa mga Hudiyo, hangtod sa panahon ni Kristo. Oh, Lucas 4:16. Nabatasan ni Kristo nga sa adlaw ipamahulay mosulod sa unsa man adlaw ikapito. Oh. Ano guna ko adlaw ikapito? Nya paghuman pag-abot na po nimo dito sa Marcos 2:27, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Oh. Ato ba walay lain kay usara man na. Mapitaw nga mangutana pa unta ko nimo nga kay mosupak man ka Brother Alvin. Makatudlo ka ba sa Biblia? Napay lain o sa mana? Ano man po nung dato? Hindi mo mag-iuyunan. Naputol na akong pangutan. Bro Alvin, naputol na akong pangutan. Kaya naman, instead niya, mupadayon, yung mag-iuyunan. Di wala na. Naputol din akong pangutan ng mga igsuon. Unya, ang Biblia po, diya sa Biblia, wag yung record nga sige sila debate diya bahay na paraan na ito Eh nga naman, ang adlaw ng ikapito, mao gina siya. Oh. Adlaw ng ikapito gina siya. Yan, palusot na po ka nga, Marco, Roma 13:1 padulong sa 5, tahuron ng gobyerno. Yan, ang saan mo ng Ephesians 6:1. Nga,
ah, anak ko, tumano nimo ang imong amahan ug imong inahan diha sa Ginoo. In the Lord for this is right. Diya pananitan karon ingon na ay kapito. Ay kapito Domingo na. Right pa na ina ang sa Biblia may ato ang tumanon in the Lord man. Dili man kay ingon nga in the gobyerno. In the gobyerno for this is gobyerno right. Dili man. In the Lord for this is right. Oh, dili kay ingon nga sa gobyerno. Unya, ang sa Ginoo naabdan pag gid ang Kristo nga ang unang adlaw sa semana unsa man? Lunes di ay. Di Suryay. Dili gid na Lunes. Ang sa panggobyerno Lunes. Unya, in the Lord ay na, gobyerno man. Ang sa gobyerno Lunes, tanawa ha. Sa Seventh-day Adventist, pag Sabado, pahulay. Nga, kaya ang sugod kay Lunes man. Dili oy, Domingo magsugod na may og trabaho. Unsa may among trabaho sa Domingo? Manglaba, ang uban ko sa negosyo. Kamo mag isu-isu siya naman gura ninyo nga napahulay mo ang ikapito po ninyo nga maong Domingo. Ay, pahulay nga wala man. Simbara dito 2 ka oras, 3 ka oras. Ang uban tunga ra gani napa sa gawas, umanto anan dayon sa negosyo. Wala man. Ako ba dili maong or di mo guna balaan. Ang balaan kining walay lain, kining usara. Gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan. Unsa man ang adlaw? Ikapito. Mubis na sa Biblia, dili ta mubis sa gobyerno. Kay Ephesians 6:1 lagi, ingon siya, children, obey your parents in the Lord for this is right. Dili kay sa gobyerno mo atong sundon. Oh. Di ba? Tadi ang maulipon ka sa sala ay ang gobyerno mo imong gisunod. Mabitan lang kung basahon nimo ang Marcos 2:28, ang agalon diha si Kristo. Bisan pa ang adlaw igpahulay, siya ang agalon. Oh. Ato ba siya ang agalon, siya mo ikahibalo kung unsay ang igpapahulay sa tao, yang rest day. Sakto man ko lang imo, palita karon manarbaho ka dito sa Middle East. Oh, sa Middle East. Ang ilang rest day dito Biyernes. Kinsa may masunod kay ang agalon nimo Islaman. Di sila mo masunod. Karon kay agalon. Thank you. Ang atong agalon sa tibuok kalibutan ang Dios man. Ang Dios may masunod. Unsa may yang rest day nga gihatag unang adlaw di ay. Dili oy, ang ikapito. Itawag og adlaw igpapahulay. Alang kang gihubang imong Dios. Palusot naman ko ng inyong hagod, Brother Alvin, palusot naman ng imuha nga, unsa man ay ang unang adlaw, di ba, Lunes, sa gobyerno. Dili man gobyerno atong gisgutan, in the Lord for this is right man. Di ba? Ato ba ang sa Ginoo, gyud? Unsa man sa Ginoo, ang ikapito may adlaw nga, balaan ulay lain, Brother Alvin, nga imong giuyunan. Di ba? Uyon man gato? Putol ganyang pangutana, kiniuyon man ka. O di yan ko magpapuntahan lang ako, napay lain, isulti na ko no, wala na. Eh ano man, iuyon man mo. Di na ito magdebate, Brother Alvin, oy, iuyon man na ika. Dapat unta, bisag ibala ka sa kanyon, Brother Alvin, di ikaw mo uyon kay negative man ka. Diba? Pero saan man mo nga, ni uyon man ka, friend na lang ta. Wala na ni debate may tabo, kay ni uyon naman ka. Diba? Ako pa affirmative, dili man ikaw. Kasi nalimot ka ba, pinumduman ka, negative ka, Brother Alvin, dili ka affirmative. Ang imong magpangutana sa kuha, of course naman nga muuyon ko, kaya nga naman, ako may affirmative. Ang imong ipangutana naman sa kuwang tima. Ako nang uyunan. Subakon din ako na akong tima. Ikaw dapat ang musupak sa akong tima, kaya ako ay affirmative. Basig nalimot ka ba? Pinumduman ka aron nga dili maglibog nga to ang audience nga ako ang affirmative, mga igsuon, si Alvin gitamundok mo ay negative. Para nga makasabot mo. E base og libog mo ba? Akong ibalik ha. Ako ang affirmative, si Alvin gitamundok mo ay negative. Pero natingala ko, murak siya na affirmative, kinukuyon na siya. Dili ang taingana. Muna siya nga lesson learning siya sa ato ang mga debater nga bahala untang ibala tag kanyon. Di kita mo anggon, di kita mo yun negative good. Di ba, Brother Alvin? Takto? Oh. Kanang tubag nga dito na sa katapusan nga paliwanag na dili na siya puntos nga ipaliwanag nimo nga wala giputol dili.
Okay, dili man na siya wala na si categorical, di ba? Ubag kag categorical bago ka din. Thank you og maayong gabi kanatong tanan. Okay, so second cross ta sa atong negative sa affirmative, Brother Alvin Gitamundok. Your time start now. Daghang salamat Badras, ang atong moderator ug admin sa Rasha TV. Unya sa atong amigo nga si Brad Peter Pindol o sa Kasabit Adventist. So diri ko sa ikaduhang cross 10 minutes kaniya. Ang una na kong pangutana nimo Brad Peter nga honestly katong akong pagtubag unta nga primero sa part sa akong pagtubag ko mo matapos uyon ko pero natoy sumpay nga na ako'y gisupakan sa imong proposisyon. Nahibalo ka na? Yes or no? Nga doon ako'y gisupakan sa imong proposisyon. Yes or no? Nahibalo ka nga doon ako'y gisupakan. Sayod. Okay, mutubag na ko yes, nasayod ko ana, mabitaw nga ako ang giundang kay ngano man ang dapat unta negatibo unta imong itubag ayo nang uyon kay kanang kulong uyon affirmative man na siya, dili man na siya negatibo. Bisan pag unsaon nimo og sumpay nga mo explain ka nga pero ay dili man na siya counted kay ngano man mabitaw nang giingon bitaw diha nga tubag kategorika. Sunod pangutana ng Peter, daghang kayong salamat. Magpasalamat sa gusto mong kaanis nga niuyon ka nga doon ako'y gisupakan sa imong proposisyon. So akong pangutana ron sunod, unsa man nga part, kay taas man na imong proposition, ako sa basahon na sa premise moderator yung proposition nga ang gipahulayan sa Dios ug gibalaan ikapitong adlaw sumala sa Biblia mausad nang gipahulayan o giadlaw nga tigsimba sa mga SDA. So mo na imong affirmative proposition. Unsa man nga part di ako gisupakan kay miuyon man kaganina nga doon ako'y part gisupakan. Miuyon man di ka. So tugaan ni ron ang lungsod, ang katawhan, unsa nga part di sa imong proposition ang akong gisupakan. Unsa man nga part. Tubag. Okay. Imong gisupakan ang imong explanation nga dili na counted sa imong tubag nga imong giuyunan. Ang Objection imong moderator. gisupakan Time stop sa objection negative so mana. Ang akong objection moderator, although open-ended man ako pangutana, unsa nga part sa proposition? So sudyo ta na sa proposition moderator nga part words o statement ang yang isulti. Wa man nag-isulti moderator. So dili responsive yang tubag. Okay. Out of the Na by counter objection ang atong affirmative. yes, Mr. Moderator, ako ang counter. Kung wala lang unta niya giputol sa pag-object, ma-explain ako kung unsa ang part. No? Okay. So, negative man ko, ang part, mauni. Okay, Nga wait. dili na counted. Ang imuhang explanation, nga imuhang Okay, gisumpay, nga imong giunan, alam mo kung to. Okay, so ang objection diri ang pautana ni Brother Alvin diri ra daw sulod sa tema asa tong pagsupak karon ang pagtubag munay gipangayo. Bro Alvin, pag-object ram bro kung wala siya gibanggit diri jud sa imuhang topic. Pero within 20 seconds na bro ha, depende na siya kung ibutang niya sa unahan, sa tunga, sa kinalasan. So hulat lang ta, so mag-object lang ka kung wala jud. So Brother Peter, 20 seconds bro. Proceed ka bro. Okay. Ang tubag, Brother Alvin, di ba ni uyon man ka? Pero na kay pero ang imuhang explanation nga pero not counted. Nga ni supa ka kay nga naman walay ngalan. Di ba? Mamagkunin mo explanation walay ngalan o nya pagkauman. Nganong ginganlan dili na mao, dili haom. Oh, mamagkun na imo mang gisupakan pero haom kayo wa magani debate diya sa Biblia. Discussion. Unsa man ka? So mo to, objection na po sa moderator, Time stop kay kita, objection. nakatulog ka. Hasta mga listeners and viewers, nga wag yung sa quote nga word o statement sa part sa iyo proposition. So na-sustain ako objection nga di gid responsive yang tubag kay wa man sa mukutlo asa dapita sa iyo proposition nga misupak ko. Wag Okay. yung moderator. Okay, ang objection again bro, dirita sa topic daw siya iyang pautana. Counter objection bro na ba? Okay, na bro. Na, bro. Proceed bro. Ang counter ko nag-explain man gud ko naabtan lang gud sa oras.
Taas mo ko na nga explanation kay taas biya tong imuhang pangutana ganiya sa imong tubag ganiya. Ang imuha laging giuyunan mao to hinungdan nga giputol ako, nigwib na lang ko. Ang imuha laging giuyunan pero na-explain ka nga pero dili takdo. Mao ko na imuhang gikuan nga dili takdo. Yung kaani akong teksto pero dili lang takdo kay wala man ay ngalan unya naay. Okay. Ana man ko So again, ang objection diri Brother Peter, ang gipangayo ni Brother Alvin asa daw diri sa inyong topic ang iyahang katong pag-uyon ba? Akong gisupakan. Iyang gisupakan. Muna. So ang iyang gipangayo bro kaning mga words diri sa imuhang topic bro ba? So again bro, tubagon ba nimo og 20 seconds bro? Tubagon, oy. 10 seconds. Tubagon ako bro sa 20 seconds. 20 seconds. So Dili pang proceed bro. ang iya manggong tubag nga niuyon siya pero supak siya kay ang katunga lagi daw kuno igsisimba unya dili daw kuno mao ang nga ngalan daw kuno nga Sabado mamang kunang iya hagod pero wa may debate diya sa Biblia kana siya Sabado gid na siya mabitaw Marcos Lucas 4:16 adlaw igpahulay ni adlaw igpahulay niya Latina Next Vulgata. question. Salamat sa konversasyon ni Peter nga karon ituga na gyud siya sa last portion nga naano gyud ko gisupakan nga adlaw gisisimba og ipapahulay pod sa mga SDE. So karon Brad Peter, ang next question ako follow up sa premisa karon nga miangkon karon nga doon na gyud ko gisupakan sa katunga sa imong proposition. So ang kuno nimo karon yes or no nga namakakaganina nga pasiatag ka nga midaog ka na kay may uyo nako nga karon miangkon gyud ka nga nagpaugat gyud kog supak-supak nimo kay do na gyud gisupakan nimo. So karon ang kuno nimo nga namakaka padayon kag pamakak o dili yes or no? Tubag. Objection, Yes or no? Mr. Moderator. Mr. Moderator, okay. Ako ang objection, Mr. Moderator, crowded kayo ang iyang question, overloading ang iyang pangutana. Napa yes or no? Dawaton okay. ba na ako? Nana ba? Kanang not Okay. clear bitaw. Nasabtan Aron nga. So ang objection diri kay kaning murag daghan daw to na pagpilian bro ba? Bro Alvin, na ba kay counter objection or mag-rephrase ka bro sa imong pangutana? Counter objection Bedras, actually, iyan lang ang allegation nga fully loaded ako pangutana. Pero klaro kayo nga naglikog premise. Nga niangkon magkaganina, nagpasiatab ka nga daog ka na kay may uyo nako. Nga karon kay candid man ka, honest ka, may angkon ka, nga doon na gyud ko gisupakan ang katunga gani sa imong proposition gisupakan. So simple ang pangutana yes or no, categorical. Ngawa nito baga moderator nag-object siya. Yes or no, na makak de kaganina. Inyang kon man kanang supak gyud ko sa imong tema so sakto ko pagka negative na makak gyud kaganina kaniun kan mi uyon kan ni daog ka na sa tema. Okay. Na makak. Okay, so Brother Peter, kato mas clear to bro. Yes or no bro, na makakba daw ka. Tubagon ni mog 20 seconds bro or katong 10 seconds lang. Okay, 20 seconds. No. Proceed bro. No, proceed bro. Oh, no ha? No, wala ko na makakay nga naman. Sa debate god, ang makarga lagyod nga pangutana, ang makarga lagyod o madawat kanang first nimo nga categorical. O yun o dili kana explanation wala ko ilabot ana. Kay nga naman imo man explanation. Ang kanarang imo ang categorical, maoy ako ang gigamit akong Biblia, Next o question. akong ipauyon sa man ka. Next question. Nagpunaguras Brad Peter. So miingon ka karon sa imong tubag na sad nga no, di ka mo angkon nga na magkaka. So ang pangutana na ko nimo follow up kay niingon man kaganina nasa video naka-record sa premise moderator nga daog na ko kay uyon na si Badalbin. Duha na gid kahigay uyon siya. Nya sa second part sa akong pangutana niingon sa ka nisupak si Badalbin sa ikaduha nga portion sa akong proposition. So ako pangutana karon with emphasis ipadayon ba gyud nimo pagpamakak bisan ningon ka no ako mamakak pero klaro kay karon na makak gyapon ka. So ang pangutana ipadayon ba gyapon nimo ang imong pagpamakak sa publiko
o paglipat na mong tanan karon? Yes or no? Ipadayon bigyan mo, ipugos gini mo yung bakak. Yes or no? Categorical, tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection, bro. Anong objection, bro? Ang iyang pangutan na nagtangag na daan sa kanabang gitawag og palasi nga question nga namakak nako. Ana ba? Dili man na siya pwedeng ipangutanan nimo ipadayon man ako kung mamakak kay ngano man. Wala gani ko namakak gani. Nag-ingon gani ko wala ko namakak kay ngano man. Ang madawat nga tubag sa akong pangutana kana yung kategorikal o yun o dili. Sa explanation wa ko labot ana kay Okay, ngano man okay. imo na explanation. Enter objection. Counter objection policy daw ang imong pangutana. Oh, what's ka point Brother, sa unsa nga type of policy ningon ni agligar lang sa policy iya pa na iprobar akong counter objection brother sa ingon ini ni allow man ka ng word nga pamakak na makaka ipadayon pag pamakak subalit to ako kay categorical man to simple and categorical and plain ni padayon ba nimo yung pagpamakak I mean ka no wa ka na makak pero klaro man kay nga na makak gani puklamar ka daog ka na kay miuyon ko kaduha gibakwi nimo ni supak gyud ko sa second part of your proposition so na koy katungod badda sa nga yes or no categorical ipadayon gyud nimo i-focus gyud mo pamakak tubag lang Okay. diha ayo pag sure. Okay, sa before ko mag-decide, katong gingon nimo na policy, bro, can you determine muna, bro, kung unsa na policy? Yes, bro. I-determine ako, bro, kaya nga naman, yan ang uhandan nga namakako, nga ako ang tubag, niingon kog wala ko namakak. Kanang ihan ang murag butang-butang siya ba nga, niingon kog namakak ko. Wala siya manggunay nga na, ikaw nang ibutang sa ako ang baba nga, niingon ko nga namakak ko. Okay, Wala ko okay. namakak, wala ko namakak, kaya ang gidawat na ko nga, tubag sa imuhang tubag sa ang gidawat nako nga imong tubag kanang nasa kategorikal o yun ba og dili wa koy labot ang imong explanation. So, Ano, kani bro. So, ingani bro, I advise bro na tubagon na lang nimo og 10 seconds kay naay something dito sa pangutana. Gamiton ba nimo bro or ingnon lang nimo na next question? Igamiton nako ang 10 seconds, bro, dili Sige. madawat ang iya pangutana tungod kay iyahan nang gi angkon daan nga namakako. Yan ang gikarga sa kuang ba wala man ko Next namakak. question. 10 seconds. Next question, narita sa laing punto kay para dagan makatunan lang atong listeners and viewers. Sa premise moderator og Brad Peter nga ganina ang akong last question sa first cross nako nga wa nimo matubag kay abta na tag oras. Ako lang balikon karon nga tubaga plain, simple and categorical. Nga asa may teksto, categorical gyapon kay teksto man litra por litra sa Biblia, chapter and verse. Ayaw pag-explain ha, litra por litra ra gyud. Genesis to Revelation nga ang ikapitong adlaw sa Hudiyo nga giihap lagi ikapito litra po litra takdo gyud mao gyud kay mao gyud ni gipamugos mao gyud ang Saturday sa Roman calendar Gregorian nga modern calendar nga atong ginganlan karon nga Saturday na kay teksto ana litra po litra nga mao gyud Saturday gyud ang ikapitong adlaw litra po litra chapter and verse. Na bro, kanang Saturday bro, kanang Saturday Sabado man na siya, gitawag kog Sabado, dati na Bulgata, ikaduha aw na sa Marcos 2:27. Time stop po na, time stop po na. Ang adlaw sa Sabado matungod tao. Time stop po na. Ako yung nadunggan. Bro Alvin? Ang akong objection moderator, giklaro gyud ako nga Brad Peter, nakasabot sad siya hasta mga listeners and viewers, nga teksto, categorical gani kay chapter and verse, remind na ni Brad Rasa ganina sa pagsulti sa rules nga kung kapitulo bersikulo gani gipangayo, klaro kayo ang atong ihatag, kapitulo Okay. bersikulo, explanation. Okay. Wa may kapitulo bersikulo. Okay, counter objection na ba? Before ko mag-decide? Na Okay bro, proceed. ambot lang ko. Ay Mr. Moderator, nagbinata na akong katbang Mr. Moderator. Na siya mga palasing, na siya mga kuan nga magbinata ana dili na siya pwede kay formal debate man ta. Okay. Tapos? Yan lang kung Mr. Moderator, liham lang badlong ni Brother Alvin kay para nga formal ba. Di Okay, ka magbinastos okay. sa Okay. So, kana, actually, ang wala pa ko yung rules sa kanang mga ginahimo sa camera bro ba
However, kung na-distract ka or dili ka Basta ko, bro. Oo. Iingon jud nako sa pikas na i-stop ang mga nga na pag ma-distract ka. Tapos dito to sa objection, ang objection ni Brother Elvin, Counter ko, bro. napaka-counter dito. Yan, napo, counter. Okay. Counter na proceed ko, ka, bro. Ang counter na ko, nihatag ko, Marcos 2:27, Latina Bulgata. Sa iyong ipangayo nga Okay, Saturday. Okay na bro. Gusto lang na ko iuna ko ang timer bro para mag-explain na ka ba kay na naman kay verse no. So proceed ka bro, 20 seconds bro. Okay. Na ako'y teksto nga gihatag. Marcos 2:27, Latina Bulgata. Kung Saturday ang imo ang gipangayo, dili Saturday ang gisulti dito, kundi Sabado. Ang adlaw Sabado gibuhat tungod sa tao. Kung imo na siya adto sa English ng Sabado, Saturday. Oh, Latina Bulgata na, kay Latina Bulgata diha basta ha. Marcos 2:27. Next question. Ang adlaw Sabado. Next question, last 1 minute. Next question, Brad Peter. May angkon makaganina sa imong first cross na ko ganina nga. Why litra po litra badal bin Genesis to Revelation ka lang imong gipangayo. Saturday mo yun na ay kapitong adlaw. Saturday, kapitong adlaw, Saturday. Why litra po litra? May angkon kanina ganina. Nagpasalamat gani ko nimo naka-review record na, video record. So premise na moderator. O ang pangutana na ko nimo karon. Another na po pangutana. So ipadayon ni mong pamakak. Ngayon ka, Marcos 2:28. Bisan may mabasa litra po litra diha. May angkon ka na ganina. Yan, ihatag ang sitas, Marcos 2:28. So wa maging mabasa diha. Bisan na to basahon. So akong pangutana kategorikal, ipadayon yun ninyo. Uli pamugos yun. Ninyong sabadista. Nga kinig yung ikapitong adlaw. Saturday yun. Ipadayon yun ni mong pamakak. Is or no? Tubag, Objection, moderator. Time stop. Objection. Objection bro. Okay. Ang akong tubagan niya nga wala kay Saturday man imong gipangita. Saturday pero ang Sabado na Sabado na Latina Bulgata basa Marcos Okay, bro. Bro. Pero kung mo lang Wait lang bro ha. Okay, kung mag-object ka bro, ako ay mo ang kasturya bro ha. So, direta sa objection bro. Sa objection sa bro. Mr. Moderator, gibalik na po niya ang iyang binata nga style, Mr. Moderator. Maka-distract, Mr. Moderator. Okay. Formal debate. Nya, basig mahimong binastos ba? Ako, di kumusabay binastos, Mr. Moderator. Okay, kana. Ng mga ingana. Okay, again, kana. Again, na-distract si Brother Peter, no? Tapos, katong sa objection sa question, bro, unsa ganito, bro? Ako ang object, Mr. Moderator, ang iyang gipangayo ganiha Saturday. Ingon kog wala. Okay. Oh, wala. Pero Sabado na diya sa Latina Bulgata, Marcos 2:20 City. Nga og iadto na mo English Saturday. Gani bro, Dili ko mo dawat na. Dili ko mo dawat siyang pangutana nga padayon ang pagpamakak, is or no? Okay. So, next question na lang yan, bro. Proceed, bro. Objection sa moderator. Okay, counter objection pa. Okay, proceed. Ang counter-objection ako moderator, nga, klaro mo kaya among debate, may angko na sa ganina nga, wala gilitra po litra badalbin Saturday, nga maugyo lang ikapitong adlaw, 7th day, unya Saturday, wako may Sabat, Sabado, Saturday, good, may ako gidiman, ay pagbuot. Okay. So, niyang ko nakagano wala gyud. Karon mingon ka naa. Dahil mo sitas Marcos 2:28. So, wa may mabasa da ka Saturday 7th day gina. Okay, So, okay. ang kuno palid ako pangutana mo dito nga. Ipadayon jud ni pamugos mo pamakak. Yes or no? Okay. So, kani, Brother Peter, next question ni mo, bro. Gamito ni mo ang 10 seconds, bro. Gamito na akong 10 seconds, bro. Proceed, bro. 10 Dili seconds na ni. madawat. Dili na siya madawat nga question nga ipadayon pa lang kung pamakak kaya naman wala man ko na makak. Itubag na ko siya nga litra por litra yang ipangayo ganiha. Next Saturday. question. Next question. Basahon lang ko ning Marcos 2:28 sa moderator Time. sa 7 premium. minutes time. Oh. Okay, so Sige, diha salamat. na human ang atong second cross sa ato ang negative sa affirmative. So dito dire punta sa presentation, no? Second presentation rebuttal sa atong negative
Brother Alvin Gitamundok ng Catholic. Your time start now. Rebuttal. Daghang salamat Mr. Moderator Badrasa ug atong admin sa Russia TV ug sa atong amigo karon si Brad Peter Pindon nga Brad Peter murag mauwaw gyud karon nga naabot lang ni mga punto nga miangkon ka ganina nga niuyon ko kadahon ni daog ka kay Brad Peter sultihan tagas tinuod jud tikangkang gyud ka karon gabi una so kada man gyud ka sa una sige tagdebate tikangkang man gyud ka no imo ganin nagigamit akong style of questioning nga categorical ipadayon bigini mong pamakat Brad Alvin maana man gani ka tong last na to debate na karon kisi-kisi kagamitan ta ka ako ra may original na ra ba nalapas kay Brad Lasha kaya nagpaibalog si Brad Lasha nga kining pwede nang pamakak na makaka ipadayon ba ng pamakak valid na siya sa atong rules. So, talawa, wala mo tubaga, kaya kano wala mo tubaga ka na makaka, ipadayon nimo yes or no, categorical, kaya klaro man yung na makaka. Giyalaw rin ni Brad Peter, lusog yung mamakak to Brad Peter, debate man ni Brad Peter, tinaro nga ito, balik sa Katoliko Brad Peter, dili sa Katoliko, wag ibakak dili Brad Peter, sa doktrina ha, wag ibakak dili, pamatudan ko na next week, unsa mga adlaw si Brad Lasha mo uyon sa ato magdebate ta ako na po yung pamatuod nga kanang gipahulayon sa Ginoo adlong Domingo na Lord's Day sa among Katoliko no so mo na akong challenge nimo karon diri tas punto imin ka dai Brad Alvin teksto isupak nimo tong ganina nga imin ka why teksto ba Alvin lita polita Saturday 7 day wa ka magis-ko Sabat ha o igpapahulay kanang 7 day ba nga Saturday equals 7 day 7 day mo nang sa Genesis 2 uno nga to stress nga mo nang Saturday sa specific nga adlaw sa Roman calendar nga Saturday wa man kay mabasa mi ang kung gagali karon mayon ka mo hatag naisitas badalbi di nagsumpake ka na namakak yung kabat Peter ay tanggalan ipaton mo ni mga tao no pagtuon ni mo mga buot tanan yung mga Katoliko na nagkatawa na Brad Alvin ko yawa ganing siya papalogis yun looy yung kayong kontra palpita tabagan sa takay ka nga tambag ay nagsukul-sukul ako kay gani gamay ikaw ni gamay kag debate wa kay debate kay ni pahuway sa ka ni relax sa ka ako wala gini challenge ako kay hadlok na ni ikaw karon nakalitan ka nabaguhan siguro ka sa akong post mo nang nihagit ka nako tarawa kaduha na taron nagdebate luka pa ka tikangkang ikanggang ka, ikaw may napildi ron, dili ako. Sa Marcos 2:28, ingon ka. Naidili Saturday, o ulahon na to ng English bit. Tanahon na to ni King James, kay bobong gini paborito sa mga Sabadista. King James Version. Mark 2, verse 27-28. O, diretso sa 28. Kung ba diri Saturday, 7 day. Gisugutan ba diri 7 day? Gisugutan ba diri Saturday? Ang duha ka pulong wag gidiskutis. Uy, litra po litra. Ang ako challenge litra po litra. May angkon ka na ganyan na wala. Nagkaroon, muhatag ka diri. So, namaka ka. Therefore, the Son of Man is Lord also of the Sabbath. So, sa Genesis 2:1-3, may gibutan dito Sabbath tong ikapitong adlaw. Diyos nagpahuli, pero di mo man nagpahuli ang tao. Ang Sabbath para makuno sa tao. Kung nga Sabbath, dili ni mo ang ipahulayan sa Diyos dito sa Old Testament. Why 7 day diri? Wa pag Saturday. So, namakaklagi ka, Brad Peter. Marcos 2:27-28, sakto tingin mong tubag permiro ganina nga, walay mabasa ba David kadto nagsulti kag tinuod, litra po litra nga 7th day Saturday. Saturday sa kalendaryo nga Roman calendar atong gidap karon sa modernong panahon, way mabasa nga mao gyud na takdo, mao gyud ipamugos nga mao ang 7th day sa Genesis 2. So, sakto to, nya karon imo manggihatag og teksto Marcos 2:27-28. So namakak na ka. Gibakwi to nimong ganiya, sakto na taon na kaganina. Ni imo man gibakwi, so namakak gyud ka. Brad Peter kinsa may amahan sa bakakon. No? Ay lang ikasakit mao man gining debate no, amang takasinggiti diri o sa takatamaya. Basta mo basa lang og sita sa Biblia. So ang Dios man nagsulti nimo, hapil pud nako. O 1:8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga mong yawa. O mga Sabadista na balinginan, mga Hudiyo. Ingon kami angkong ka 70, sumpay ko nung sa Judaism ka Saturday. Ang hinungdan nini mo nga dili ka mubot mo dawat sa kong mensahe. Mga anak ka mo sa inyong amahan nga mong yawa. Ugbot ka mo musunod sa mga tingwa sa inyong amahan. Mamumuno sa sukad pa sa sinugdan. Wala kayo sa mudapig sa kamaturan. Kaya wala man ka niyang kamaturan. Kung mamakak siya, na maanggid-anggid na kainig song Peter, natural lamang kaniya. Kay bakakon man siya, ugaman sa talang bakak.
Dili ikaw nga mahan sa bakak, ang yawa man, pero ikaw anak ka. Imo man ipamugos na imong makak. May makawa ko na makak, Brother Alvin. Nya, objection mo dito, kaya dito categorical, palasi ito. Dito palasi, kaya na makaka. So, klaro kayo, Brad Peter, kabalo ko nga, nag-uul ka na sagmuyo ka ni debatiha, nga nabawi yun ang imong kadaugan, imong giangkon-angkon, self-proclaim lang ka nga daog ka. Pero okay na pamatudan. Kaya nga no, Brad Peter, okay na pamatudan. Ang first part of your proposition nga, ang Diyos, mata kung giuyanan ka na sa litra politas Biblia, ito yung mga sitas. Huwag ko tusupak ka kayo mabasa man. Pero di ako ni supak. Kaya sumpay man ang proposition, di man tumustan imong first statement. Huwag sumpay nga. Seventh Adventist Church, may pahulay po mong adlaw, ngay kapito, nga mo na rong Saturday. O, unya, mo man akong gisupakan, uyon madigan ng supak ko. So, ni-sustain ang akong pagsupak na yung isip negatibo. Ikaw kasustain sa mo affirmatibo. Kaya kung sa korte pa ni Brad Peter, you should prove as affirmative beyond reasonable doubt. Munang tubagon dito ni mong crucial question ako na yung debate, paminaw mo makatoliko kay tudluan mo sa chief apologist. Bogi ni crucial question na itong katoliko sa mga sabadista. Asa man nga nitakda ng Saturday sa Roman calendar, nga mao, nga mao, mao gyud litra por litra. Kaya pamugos mo sa sabadista, litra por litra sa Biblia, nga ikapitong adlaw na. Umon ipapahulay. Sabat, ipapahulay. Saturday, Sabat. Asa man na litra por litra. Inyong Amerikano nga debate ako gidebate. Lupig, kinang kung siya nga, walay ba dahil binamabasa. We cannot read in the Bible from Genesis to Revelation. Saturday, Sabat, letter by letter. Kang siyang Amerikano. Amerikano ganito nga, dito sumpay ni Ilin Gulwet, ikaw pa nung Pinoy, taga-diha na ka sa kaning Negros. So, Brad Peter, anak yun, lagka-distak. Kaya na anak ko, kay meaning at to, zero ba? Wamang yun, tinuod man na. Wamang mga kasbad Alvin. Bisan pag iana na ko i-heart zero, iana na ko sa mata zero. So, kaya tinuod man na ako minsan zero, nga nang madistract man ka, nga wamang kayo nakahatag, mawanta na ka, kung na kayo nakahatag bersikulo, di man mo yung bersikulo, zero ka. So, tikang kang lagi kagtikal bungron. Kulatada, bunog kayo. Sa chief apologist, na mga katoliko, nakatuna rin, susayuna rin maliling sa balista, pildihon sa debate. Hasta mga babae nga, sa dida na minaw rin, mga katoliko, nakatawa. Mupiin rin sa tuna ko, balilin, salamat kasi mong pagtabang na mong pagtudlo na mong sa patikang kang sa sabadista. Inon yun ako nga, maugin ang paagi. I-standardize ko na ning debate, mabitan ng hadlok ng mga sabadista mo, hagit na ako, Labinas, Manila, kay maulawan sila, kay standard muna ako bilang biisip na bishop delegated, mo gining stand sa Roman Catholic. Nga di mo ka-prove sa korte, beyond reasonable doubt, noon sa Brad Alvin, ika ng Saturday lagi sa Roman calendar sa 1863, naan naman na, mo ni gipili sa mga sabadista ni Ellen Goldwhite, o ni James White, o uban Adventist, nga Saturday, ipugos nga 70 sa Biblia. Di man na 70 sa Biblia, way prueba kayo. Kung napay, kung mao pala, di natanay prueba sitas, wa may nakatag na sitas, daghan akong gipangutan na. Kanang ilang challenge question nga, kung mabasa, Domingo, igpapahulay, mubayad ko no silag 100,000, mao po na atong pangutana karon, bayad sa tag usa ka milyon, himo na to usa ka milyon, kaya ako igsuon nga milyonaryo. Bayad ko sa kamilyon pag may mabasa ang sabadista o iglesia sa Diyos, nagpahulay Saturday nga Sabado, nga ang Sabado ikapahulay, ikapitong adlaw sa Old ug New Testament, litra po litra. Saturday na sa Roman kalendar, litra po litra. Nga mao gina, litra po litra. Zero gina, wala. Wala na sa Biblia, way makadawat og isa ka milyon, bisan pag 20 milyon, 50 milyon, way mabasa kay naangkon na si Peter, way mabasa ba Dalvin, igibakwi niya, di na makak siya, ipadayon yun ang pagpamakak, ayun yun ipadayon na inyong bakak. Si Adventist, nanawagan ko ninyo, kamong mga talawan diya sa Manila, hastang Mindanao, sukul mo nila sa taga Mindanao nga safety, pero sa Bishop Delegated Recibo, di gid mo maka-PM na ako, gipamblock ko ining mga tawhan. Di man ako madrasa ka ng taga Mindanao, sige debate dito nila ni atong mga kauban nag-amigo sa Mindanao. Nganong si Alvin Gitamundok di man yung sulayan. O, kay hadlok mo, kay kining pangutan na, mao ni, maulaw mo ini. Mabiktima mo na si Peter, nabiktima na ron ako diri. Piting luka pa, tulubos yun kaayo. Huwag yung mabasa ba Peter mo nang, you have not proved beyond reasonable doubt. Nga gipahulayan sa Diyos, Saturday na gipahulayan sa Seventh Adventist. Mo na sabat sa Diyos. Huwag ganit sabat dito si Genesis 2, 7 day na. Nga po yung mabasa Saturday, 7th day, diri sa New Testament o sa Old Testament, bisan in modern times. Okay, mabasa. Manig Peter, ikang-kang gid ka.
tagal na takal chance gamay diri sa Sabat, no? English dictionary in a standard man nga reference, no? Agit may referensya diri. Sabat, o Sabat, mauning Sabat sa Exodo 28:12, Day of rest and worship. Unsa man si Kristiyano, mauning adlaw tigsimba. Mo man lang Sabadista, adlaw sa simba ninyo. Saturday ba? No, Sunday for most Christians. Oh, Saturday for the Jews. Uda Hudiyo day mo. Christian man ka mo, so Sunday tana mo. Oh, Friday for Muslims. But Peter, sampol pa to nimo. Sa sunod na itong debate, ayaw na lagsukol, i-atlas na lang to, Brother Win. Saludo ko ni mo, Chief General, di na ko musukol. Nangitan lang ko Glenn Katoliko. That is a most honest way of behaving as a Seventh Adventist debater. Kay honest na sila amikan sa Manila, sige na ko hagit, magdebate ta sa buhi pa ko, kay ako kabalo, mas mamatay na ko. Debate ta, di namin musukol, Brother Win, last na lang to, kausa lang. So muna, Brother Peter, ayun na lang, di na lang kamo pa dahil na imong challenge. Ikaw na po pinag-challenge lang ako pamatudan sa Katoliko. Kaya karon pa lang na pamatudan, gibasa na ako, sample pa lang. Ikaw na kay referensya na sa for Christians. Huwag yung mabasa nga. Dictionary, encyclopedia, Biblia, church history, world history. Saturday is Sabbath day for Christians. Huwag kayong mabasa na. Huwag kayong alingag-ngag. Daghang salamat, moderator. Okay, so diha na human ang rebuttal ng ato ang negative. Dako tayo sa 7 minutes na second cross sa ato ang affirmative sa negative. Brother Peter ng Seventh-day Adventist, your time start now. Okay, unang pangutana, Bro Alvin, ang imuhang uyunan ganiha nga ako pang ipangutana, ipadayon ba nimong uyunan o imo lang supakon? Tubag. Yes, kaya nato sa Biblia, ang first half, no? Genesis 2:1-3, Exodo 28. Pero ang akong isupakan nga, miuyon ka nga, supak hindi ko as negative, katong ang Sabadista, may pahulag sa Thursday. Namulig sa Diyos. Brother Peter, ano sa objection? Ipaklaro sa iya, Mr. Moderator, ang ako ang categorical. Ipadayon ba niya o dili na? Okay. Categorical na. Kato Okay. bang imuhang tubag niya nga imuhang uyunan, ipadayon pa ba nimo to o dili na nimo ipadayon? Okay. May counter objection ba? Or ready nang sumagot? Proceed. Ang ako contradiction Badras is that ningon ko, yes, uyunan niya pong puto, pero hindi yaman kong Okay. sapawan, niuyon ako. Okay. Pero, katong, wala ko na akong Counter objection, Mr. Moderator. Okay na. Isa ra ka objection. So, ang objection ani Brother Alvin, ang pagpilian manggod kay ipadayon or sige to isa? Dili na. Ipadayon o dili ipadayon? Wala ko nang tanong yes or no. Ipadayon or dili ipadayon. So, Dili ipadayon. pipili ka ba dyan, bro? Or gagamitin mo yung 10 seconds mo? mapili ko Badrasa, ipili ko Unsay- kanina, abstrato review ng video. Gipili na ko nga ipadayon na ako Ipadayon. akong pag-uyon. Okay, Kasi sitas proceed. kanina sa Biblia. 20 seconds. Padayon. Sita sa Biblia pero katunga ra na. Nya imong katunga kay kamong sa Badista bi pahulay man na ng adlaw nya wa may Saturday di gyang kuno mus debate way Saturday litra po litra Genesis to Revelation. Nya ko ni supak nga wa nimo ma-prove yan reasonable doubt. Mo nang tikang galing debate ha Brad Peter. Wa gyud kay lapihan nga madungguan Next kung ako question. imong kaatbang. Okay, next question. Ang akong tema walay lain. Kay ni supak ka man, nailain o mora gyud na walay lain nga imong giuyunan. Supak ko ka nang mingon kaway lain, kaway mabasa sa Genesis 2, nga litra po litra way lain. Kalang pulong usa ka adlaw, na mabasa ang meaning ana way lain. Kay sa Biblia, dunay lain nga adlaw. Dunay lain, litra po litra. Sunod pangutana Walay lain. kay duna man day lain. Sunod pangutana kay duna man day naman day lain. Makahatag ka ba kapitulo og bersikulo sa Biblia nga naay laing adlaw nga gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan sa Dios? Makahatag ka o dili ka makahatag? Tubag kategorikal.
makahatag litra po litra di pareha nimo kung pangutan og teksto di kahatag. Ang ako Hebreo 4:7 ug nagtagal sig adlaw nga giganlag karong adlaw nagsulti sa nini tapos ang kadaghang tuig pinagi kang David kay kun makahatag ka bersikulo 8 makahatag pa kanilang pahulay si Josue dili na unta ang Dios maghisgot pa og ulahi og Next question. lain pa nga adlaw. Next question. Question, Brother Alvin. Kanang Hebrewanon 4 imong gibasa. Kanang Hebrewanon 4 nga imong gibasa nga nailain. Naa ba diha mabasa nga gipahulayan o gipanalanginan o gibalaan sa Dios? Yes or no? Yes, tubag, yes. Kategorikal, balik ko ng pagblasang 8. Nakahatag pa kanilang pahulay si Josue, so pahulay, adlong ipapahulay gisgutan ang topic. Dili na unta ang Dios maghisgot pa sa lain ug ulahi pa nga adlaw. Sa nuibig Dios pahulay gyapon sa Dios lain ang adlaw. Litra po litra tubag ka ikaw ganina nangutan Next ko ay question. tubag. So dili Okay, pa 90 seconds, next. balik Then, next question. Ang naa diha gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan kay naa man kahalain unya mao nang imuhang muna akong gipangutana kay naa man kaha. Uyon ka ba nga pagmabasa gipanalanginan, gipahulayan o gibalaan kanang lain nga imong giingon? Uyon ka ba nga nagtug-an ka sa tinuod? Apan kung wala kay mabasa, gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan, nagtug-an ka sa bakak ug imong giilad ang katawhan karon. Tubaga yes or no? Yes, nagtugan ko sa tinuod kay nagbasa lang ko sa litra po litra nga gisupakan ni ninyo mga sabadista di mo mauwa mo supak sa Dios. Hebrews 4:8 if Jesus had given them rest pahulay ha then would he not after have spoken God would spoken of another day sa Griego ale pasabot ali alon lain Next nga question. matang lain nga klase nga adlaw. Next question, Mr. Gita Mundok. Ang akong gipangayo o gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan. Nabasa ba nimo diha sa imuhang giingon nga lain? Nabasa nimo o wa nimo nabasa tubag kategorikal? Nabasa litra po litra Hebreo 4:8 pahulay gyud nga nagisgot og laing adlong pahulay nakahatag pa kanilang pahulay rest sa English rest day mo tong Exodo 28:12 pahulay matong nga rest litra po litra dili na unta ang Dios gyud imong supakon maghisgot sa ulahi og lain pa nga adlaw so lain Next na dila question. Saturday. Okay, next question. Akong basahon. Ha? Gipahulayan, gibalaan, maamang ka, nabasa yun. Akong basahon. Kay kung si Josue makahatag pa kanilang pahulay, ang Diyos dili na unta muhatag ang maghisgot og lain pang adlaw. Wala ko'y nabasa nga adlaw nga gibalaan, gipanalanginan o gipahulayan. Ang pangutana, ipadayon pa ba nimo ang imuhang pagpamakak? Tubag, yes or no? No, wa ko ipadayon nga baka kay akong ipadayon ka matuuran kay ang utso pag hisgot diri nga pahulay sa to pagibalaan na Dios gyud nagpahulay diha di na unta ang Dios mismo ha dili Peter Dios gyud dili tao Dios naghisgot og lain nga adlaw so katong lain nga adlaw mo na toy gisgotan sa Dios nga gibalaan gipahulayan kay nay word pahulay apilong pag mong balaan og Next simba question. ang Dios mo simba day Okay, next question sa mundo. Next question. Niingon ka, no, dili na nimo ipadayon ang imuhang pagpamakak. Okay, salamat kaayo kay dili na nimo ipadayon. Wala ko'y nabasa diri gipadayan, Time stop, gipanalanginan time o stop. gibalaan. Time stop sa objection. Negative sa objection. Fallacy of equivocation kay nga no moderator gigamit ng word nako nga no di nako ipadayon nga ang pasabot ko nun ako pamakak ang klaro kaya akong tubag no di ipadayon kay wa ko ibakak itudlo ang ako ipadayon kamatuoran so fallacy of equivocation gamit ng word nga no gihatagan naglain nga meaning Okay, so okay. fallacy Okay, Counter objection dito. Yes, na ko'y counter objection. Proceed. Ang akong pangutana mao'y nag-drive sa maong pangutana o niya drive ang iyang tubag nga no. Dili to siya pala siya. Kay nga man, ang akong pangutana iyang gitubag og no. Ang akong pangutana mao nimo ipadayon pa ba nimo ang pagpamakak kay wa man ko kabasa diri og
gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan, ipadayon pa ba nimo ang imuhang pagpamakak, ipadayon o dili na, yes or no? Ingon man siya no. Di mo na ako ang root karon sa ako ana pong next question. Okay, okay. Nga nitubag siya no. Okay, so mag-decide sa kuha. So, kanina objection, nag-premise ka bro, dayon ningon si Alvin na that is palang fallacy ba. Pero sa ako manggod, during pag magpangutana, bisan pa og ganing either namakak or nag-ugan og tinuod ba ang ato ang nangutana, Brother Alvin, ginadawat gyapon ko na as a valid question bro. So naara na sa naman na pwede man na sa imo na itubago nimo 10 seconds, i-explain lang nimo didto kung unsa ang hinungdan nga nung dili siya matubag og 10 seconds pa. So Brother Peter, paki question ulit. Okay. Ang akong pangutana, akong gibasa, wala ko'y nabasa, gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan nga ingon nimo nabasa. Ang akong pangutana nimo premise as a premise moderator, ipadayon pa ba niya ang ihang pagpamakakis or no? Nitubag man siya no. Ato pa dili na niya ipadayon nun. Kay no man, mamayang tubag no. O ako ilabot sa iyang explanation. Basta nitubag siya no. Ang akong pangutana, ini bang pagtubag nimo nga no, na dili na ka magpadayon, angay ba na akong pasalamatan o dili na ako pasalamatan? Tubag kategorikal. Tubag, angay nga di nimo pasalamatan kay fallacy of equivocation, ang word na kung ano, wala pa sabot nga no, ipadayon ang bakak. Kay fallacy ganin ang equivocation mo na ako. Nigamit ko word nga no, pero kung pasabot na, yes, nga gipahulayan gyapon sa Dios kay no ibig yes, pasahon ako ha, litra po litra, dunay adlaw sa pahulayan lang sa katawan sa Dios. Kay bisan Next sa makadawat sa kapahulayan, 20 seconds, next question. mapahulay. Next Sir question. Alvin kita question kay niingon man ka karon ang imuhang tubag, dili na ako angay pasalamatan. Asa man day ko magpasalamat? Kanang ipadayon nimo ang pagpamaka o kanang di na nimo ipadayon ang pagpamaka? Asa man ko magpasalamat anang duha? Ang tubag nako fallacy of equivocation gyapon kay wa gyud ko mingon nga ipadayon ang bakak. Akong gingon naggulamit ko sa word nga ipadayon. Time stop, objection sa time stop, mauna dyan ang objection affirmative sa man eh. Ang ako ang objeksyon, dili to siya palasi kay ngano man nagsunod naman ko sa iyahang mga tubag. Dili na kuno ko angay magpasalamat. Wait lang bro. Dili ko sa ako ang question. Okay, Asa man day ko magpasalamat? Okay. Nag-object ka bro kay kato iyang pagtubag bro ha. Negative, may counter objection ba? Counter objection, Mr. Moderator Badlasa, kay wa tay but-anay sa tubag. Kung tubag, fallacy of equivocation, kaya mag-away ko sa nga word, no, gamit ko. Padayon, gamit ko. Okay. Pero lain mag-sense, butangan man naglaing kahulugan, butangan sa kubaba. Okay, Padayon okay. ko sa pamakak. Huwag mo pamakak. Okay, Ikaw okay. question. Okay na. So kani diri pod sa pag-answer ha, bisan pa og sayop or sakto na sa pikas, gidawat gyapon ko na sa valid answer naman na sa audience kung saan na nila pagsabot no. So Brother Alvin, since na-post ka dito bro, i-reset na ko ang imong 20 seconds again. Proceed ka bro sa pagtubag. So tubag sa utso, naghisgot pa si Josue, Jesus mangan ini sa Greek God, Yeshua. Unya ingon diri, Time stop na bro. Wait lang bro. Bro, isa ka objection na sa isa ka question bro ha. Ipadayon sa ni. Wala man niya gitubagod. Asa Ipadayon. man ko magpasalamat? Bro, Hindi mo ko ipadayon magpasalamat. sa ni bro. 10 seconds naman lang, then i-kuan din bro ha. I-object din ba? One objection naman gud sa isa ka pangutana. So proceed ka. Wala man ko. Okay ra na, bro. Mr. Moderator. Okay ra na bro. Either ingani ra ni bro, paghuman niya og tubag bro, mag-object ka bro or balikon nimo yung pangutana ha. So ingana ra. Kay isa ra ta ka objection sa isa ka question.
Proceed, Brother Alvin. Again, bro. So ang tubag sa utso, igpapahulay gyud na kay ang Dios nagisgot naglaing adlaw. Sa 9, igpapahulay na lang sa katawan sa Dios. So automatic ibalaan na gisimba sa katawan sa Dios. Sa 10, sa mga ang Dios nagpahulay. Time. Pahulay gyud nagpagbalaan. Time. Eh, sunod, 7 minutes time, bro. So, segundo na lang yun. So, dyan nagtatapos mga kapatid ang atong second stage sa atong debate, ha. So, shoutout sa atong mga nasa live kay Gwen, Likoy Palisida yun, dyan do tirada pag dili katubag Palisida yun. Shoutout po kay Rod Edoria, di jud kasabot basta SDA. Di ni pwede istorya. Jud kaayo, puro na lang pala si inyuha unsay bakak, wa may bakak tor SDA style jud na ninyo ba. Shoutout po kay Muslim Templar, pinangga nako si Brother Peter o si Brother Alvin. Shoutout po kay Jeng ang Kristiyano karon musunod na kay Kristo, dili ang pagsunod sa mga Hudyo sa lumang tipan. Ang Sabado bilang araw ng pahinga ay hindi na ipinairal sa panahon ng Kristiyano. Mahaba yung comment niya. Shoutout din kay Darling. Si Bunga, hindi pala letra por letra ang Saturday sa Biblia. Shoutout din kay Miel Bilyacana. Wala man siguro Gregorian sa Old Testament. Shoutout din kay The Bread of Our Soul na nanay word na Biblia sa Biblia. Shoutout po kay Espiritu sa Kamaturan. Sablay na po si Brother Peter kay ni Yes na po. Shoutout po kay Miel Bilyacana, Law of Moses, ? Shoutout kay Sister Maricel Moncada, isa ka debater sa JW, ato ang kaila. Shoutout Sis Maricel. Ayan. So dito tayo mga kapatid, sa ato ang final conclusion. Mauna dire si Alvin Gitamundok bilang negatibo sa ato ang topic na basahon lang nako ha. Ang topic nato kay pamatud-an sa ato ang affirmative na walay lain nga gibalaan o gipanalanginan o gipahulayan sa Dios maong adlaw nga ikapito. Mao nga adlaw ang igsisimba sa SDA, pamatud-an diha sa Biblia. Bilang negatibo, Brother Alvin Gitamundok ng RCC, your time start now. Sige, Ilang salamat minuto? Bergasya. Okay, kita Jeffrey. Salamat Bergasya atong moderator o atong admin sa Russia TV ug si Brad Peter Pindon, atong amigo nga Sabadista nga karon klaro gid kay Brad Peter, tikangkang gyud kay Brad Peter. Kaya ang pulong pahulay na apil na dang gibalaan. Sa 9 Diyos mo nimo basa itubag ko ganina nga yes pahulay na gibalaan na gihimo pagsimba nga adlaw sa Dios, lain ang adlaw. Kaya nga atong showdown diri do labay pulong Brad Alvin nga lain ang adlaw. Yung kawa na ilain. Wa may mabasa ni mo way lain. Di tikangkang ka number 1, way lain. Wa na sa Biblia, imo ra lang una-una. Bara na ni mo, dila. So pamakak na, Juan 8:44, ang gikan na ng pamakak sa imong utok, gitabi sa dila, gikan sa yawa, John 8:44. Ang ako, dili pamakak kay litra por litra, nitubag ko sa imong challenge, dunay litra por litra, lain ang adlong ipapahulay, lain. Pahulay ba? Pahulay. Oh, may tungod sa Hebreo 4:8 ngadto sa 10. Klaro kayo. Kaya ko nakahatag pa kanilang pahulay. Walang ipapahulay gina. Si Josue. Dili na unta ang Diyos. Diyos may nagisgot. Magisgot pa sa ulahi karon sa New Testament. Uglain pa nga adlaw. Ngayon supakon Diyos. Dalain nga adlaw. Mupugos yung supak na. Na dyan, 8:44 ka Brad Peter. Walagi kay daganan. Wakay lapihan ini madungguan. Walagi sakto to ko tabagay sukul-sukul kay mga taga Manila mas may pato ni mo record adlok mga di mga mo sukul ako. Busa na pay pahulay ala sa katawan sa Dios. Lain na ning adlaw pahulay gyapon adlaw pahulay sabat ni. Sabat rest for the people of God. Hebrews 4:9 kasunod sa 8 lain na nga adlaw. Na gyapon sa katawan sa Dios mo ni pulong pagsimba ng ita ka na sa 9
Di man ko nimo patiwason magsikag object kay kaunahay para malibog mga tao. Sa 10, pahulay bang Dios? Kay bisan kinsa nga nakadawat sa kapahulay ng gisaad sa Dios. Saad pa man eh. Katong pahulay sa Old Testament, di man to saad. Ang saad, kini karon tumanon sa New Testament. Mapahulay ang Diyos sa iyong mga buhat. Sa mga ipapahulay ang Diyos. Pahulay gini man Peter, pagsimba gini, lain ang adlaw. Ipagbalaan gini. Ngita pag litra po litra, grabe, ibuguan ka na mo din nagbasag Biblia. Hasta ang Diyos, nabuguan ka sa Diyos mo maning yawa. Bisan litra po litra, Hebreo 4:7, 8:9. So pa kung Diyos sa yawa, Satanic kining baruganan mga sabat Seventh Adventist Brad Peter. Satanic kini muragawas mo Satan's demonic association or Satan's Defenders Association kay inyo man gidipinsan ning bakak sayawa kamo yung mamugos. Ningon ko ganina nga palasi o equation ano kung pasabot kay every time mangutana ka atong kaduhan nimo pag-uyon Brad Alvin ipadayon ba nimo? Ang word lang kung ipadayon hatagan nimo sa iyong kahulugan sa next question nimo. Word ka padayon pero yung ko padayon nako nga miuyon ko pero ang kamatuoran sa katunga ra ang katunga sa imong proposition ay akong gisupakan nga imong giangkon nga mo na nga part akong gisupakan di magsusupak yun ko negatibo sa imong wa mapamatulti nga proposition una may palasyo ba question makadungog lang kag pulo nga padayon yes ni-affirm ko ang imong pangutana equivocation fallacy mingon ka nga daog na ka kasabot mi nang minaw punog lagi kay Peter kulatado kay kaning debate Brad Peter ug bisag unsa pa nga tema bisag kinsa pa bisag dili pa Peter no with all confidence no kumpiyansa kay ko sa akong kagalingon bisag kinsa ninyo dinagin mo kadawog labi pag magdilaga na ita sa Hebrew kay doon ako Hebrew diri Aramaic Greek ug Latin nga wala ba gyud mo ang Biblia ha digil mo kadawog man nagikadlukan sa taga Manila bisa sa mga Amerikano di sila musuko sa ug i-block na ko na itong yung apologies sa Amerika. Mo na Brad Peter, balik ko lang kung maigsong kung mga Katoliko, 5 minutes sa malang ni. Oh, last 1 minute. Beyond reasonable that, kay siya may affirmative, pamatod ang tonan niya nga Saturday, adlay papahulay mo nila, mga Sabadista sa proposition. Mo na ikapatugad lagi pahulay sa Diyos. O kung mapamatod na hala, ang Diyos din ng eternal God, may pahulay Saturday, 24 hours. Ikangkang lagi ba Peter maura ni nga guminta kong ipaambit sa mga Katoliko ug madi Katoliko ay gid magtuoan ng Sabadista kay di na tinuod balik ko nako diri nga dictionary ang day of rest Sabbath for Christians is Sunday sa Hudiyo di man ni Hudiyo siya nagpaka-Hudiyo lang pinadiagnose na sakop sa sinagoga ni Satanas nagpahulay mo Saturday mga Hudiyo naghudiyo-hudyuhan ka mga Muslim Birnis pero sa Kristiyano, labi na kaming Katoliko, Sunday yun. Sa Biblia, Sunday man yun eh. Walay naputol lang ni. Pinadayag uno di Sunday na sa mga new version. Walay Saturday lang alayng adlaw. Kay lain na gali sa Saturday. Dili na Saturday gihapon. Managsong Peter. Huwag yung kailapiyahan madungguan. Manang kanang imong challenge sa next debate. Usbay mo na. Pagpalingog-lingog, ayaw nagpaluapan ng debatiha. Kaya lukapan na sad ka sa ikatulong higayon. Karong si Manaha. So, badla siya, hindi lang ko gusto. Salamat nimo, magdagan salamat sa Peter, sa listeners and viewers. Okay, Good so night, God bless, bye-bye. Diyan nagtatapos mga kapatid ang final conclusion ng ating negative. Diri punta sa final conclusion sa atong affirmative sa iyang gipamatud-an na iyang pamatud-an nga kung walay lain nga gibalaan o gipanalanginan o gipahulayan sa Dios mao adlaw nga ikapito mao na nga adlaw ang igsisimba sa SDA pamatud-an diha sa Biblia bilang affirmative Brother Peter ng SDA your time start now. Okay, ngayong gabi mga igsoon. Daghang salamat no Brother Alvin. So diyan tamo mga igsoon, kining iyahang ingon nga lukapa, pabuhi na lang nasa dugo. No klaro kay pagka istorya, klaro kay nga siya nalukapa. Wala lang kung nagamit ang mga termino nga lukapa kay nga man binata man gud na. Mama, dagma, lukapa, perdi, ligid, mga binata na. Nag-mature na ko eh. Oh, dili na siya, wala na kuha. Ang iyang gigamit, kung imuhang basahon mga igsoon, mga higala, kanang Genesis 2:3,
gibuhat na sa Dios. Kung imo ang ipadayon diri sa Marcos, mao gyapon gibuhat sa Dios. Dawa ba ilaing gibuhat sa Dios nga gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan? Wala eh. May kag naapay lain. Ipangutana ta ka. Ang imong gihatag ang Hebrewanon 4. Oh, nga naapay lain. Mao ra ang gyapon na kanang ingon nga gipahulay ang Dios. Sama sa pamaagi nga nipahuway ang Dios. Mao ra gyapon na siya nga adlaw ikapito. Wala ko ilain. Oh, di ba lingo-lingo ka. But pasabot, basta maingon gani ko lain, usar na siya. Mabitaw nang gibasa nako diha sa Exodus 20 Gs, usa ka adlaw nga igpapahulay. Alang kang Jehova nga imong Dios, ikarga nimo diha ang Domingo. Ikapito day ng Domingo, Brother Alvin. Oh, ang kanang ikapito, Mr. Moderator, objection Mr. Moderator, distract kayo sa iyang pakita-kita sa mong teksto. Okay. Time stop muna ha. Wala, bro Alvin. Pa-off muna ng camera, bro. Tapos pa-mute. Wala ko ganun. Sige, brother. Wala ko nagkuhan. Okay na. Pa-mute na lang. Yeah. Okay. Maraming salamat po. Ako 3 ganihan. minutes and 31 seconds. Proceed ka, bro. Sa iyang oras ganiha, wala ko nagbinastos. Kaya nga naman, girespeto na ako siya. Magulang pa ako na siya. Pero karon wala naman siya respeto mo kung ni object ko. Pasensya na, bro Arabina. Nga na lang tatawa. Respeto anay lang ta. Amigo mangga ta. Dili lang nato i-distract. Kaya nga naman, ako ang maning oras. Ipadayon ko. Ang kanang nasa Hebrewanon 4 Gs, mao po na siya adlaw nga igpahulay. Wala ko ilain. Ayog ina nga ang Biblia sa Genesis, usa ka adlaw nga igpahulay. O sa Exodus, usa ka adlaw nga igpahulay. Alang ang Jehova nga imong Dios. Mabitaw na nga. Ipangutanan na ko siya, naa pa ba'y lain? Ingon siya, naa. Wala ginabasa dito, gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan, kanang gihatag ni Josue. Wala ay. Ato pa nagbinisbot ragid siya. Oh. Gipangutanan na ko siya, abay ko nimo sa debate, no? Kamo nga mga naa karon sa debate. Ang kanarag yung permirong tubag sa kategorikal, mao gina siya dawaton. Bahala kung saan na mo explanation. Oh. Hindi naman guna siya god, kapan naman guna siya kay ngano man ni uyon na siya na bay negatibo nga mo uyon. Di ba wala? Ni uyon naman siya. Oh. Ihanap pong gigamit ang kining Hebrewanon nga moingon siya mao. Tinuod maora na siya nga adlaw nga gipahulayan na sa Dios sama sa paagi nga ang Dios ni pahulay sa iyang mga buhat. Wala lain maora gyapon na siya. Oh. Pero dili ka makabasa nga naay lain nga gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan sa Dios sa Biblia. Iya raman to. Ayaw ini nga ibutang nimo ikarga nimo ng unang adlaw sa semana wala ay. Dili man na mao. Oh, tagaan ta ba ka og 10 pesos makabasa ka nga ang unang adlaw sa semana, gipahulayan, gibalaan og panalanginan sa Dios. Iya gihatag nga to sa mga mga kining Kristohanon, tagaan ta pa og 10 pesos. Di ka basa na bro Alvin ya. Pag angkon kag didaog ka ning debatiha. Supako nimo ning Biblia nga walay lain. Kanang usa napaday na kapariha. Oh. Walang dir Alvin, bisong saon nimo maglukso-lukso naman lang ka. Dili ka makabasa diha nga duha ka adlaw igpahulay. Oh, alang ang Jehova. Umayo karon nga Biyernes, alang ang Jehova din ang Biyernes. Siya sa Muslim, dili pod. Umayo mag Domingo alang sa Kristiyanos, alang na ila kang Jehova. Dili pod. Ang alang kang Jehova nga imong Dios kanang naa sa Exodus 20 verse 10. Usa ka adlaw nga igpahulay alang kang Jehova nga imong Dios usara. Nya mingon na yung mabasa sa encyclopedia 3 Sabbats. Biyernes, Sabado, Domingo. Ay, unsa naman tawo na oy? Wala na sa Biblia kay nga naman nasupak na sa Biblia tungod kay ang Biblia nag-ingon usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Dili duha. Brother Alvin, ayok nga matauhan ka, no? Tanan nga mga Katoliko paminawan ninyo usa ra gyud na ayo gid mong tuong Alvin kay ngano man siya maoy naigo sa 8:44 sa Juan, amahan sa bakak. Oh, bakakon kay na siya kay ngano man. Nganong bakakon? Ang iya naapay lain. Nya iyang gitudlo, maora na gyapon, natara pangilan. Kaya Hebrewanon 4:10,
Maura gyapon ang adlaw ipahulay nga gipahulayan sa Dios. O, di ba? Pero ang iyang gihimo abi nimo kunsa? Lain daw kuno na, asay lain nga maura na. Oh. Sa ato pa, ang adlaw nga ipahulay alang ang Jehova nga imong Dios, usa ra gyud na, dili gina sa mitabog duha. Kurehay ganiya giingon nga tulo daw kuno. Iya sa Muslim, iya sa Diyo. Ah! Panginat tumor. Daghang salamat ug maayong gabi ka natin sana. Okay, so diha na human ang ato ang debate. So before na to end yung ato ang live, syempre gusto ko magpasalamat silang duha sa atong mga audience. Wala na ni sa debate ha. Dili na ta mag-iskot ana. Pasalamat na lang sa mga nagtan-aw sa ato ang YouTube channel na ipipila dira og diri pod sa ato ang Facebook, no. Og sa mga mag-review pa ani kanang ma-upload pa ni sa uban na mga group or mga platform, no. So unahon na to magpasalamat si Brother Peter, bro. Okay, daghang salamat sa tanan. Especially sa ato ang moderator, no? Diba? Sa nagpakita sa ato sa iyahang hulagway, sa iyahang kamera, pero ibalo kong kita na ako na siyang ambungan. Daghang salamat, Brother Rasya. Og sa kang Brother Alvin, no, nga ako ang katbang. I hope nga ang ato ang relasyon bilang amigo magpadayon. Kining debate, no? Kining debate mga igsoon. Kamo nga naa karon diha sa room o naa diha nga naminaw karon. Kining debate normal lang na nga naay mga ingala nga mga pamaagi. Pero ipasalik na ko ninyo nga ang ato ang gugma ni Brother Alvin ngadto sa 70 Adventist gugma ngadto sa mga Katoliko magpadayon hangtod din sa pagbalik sa Ginoo. Di na to gubon kay ang Ginoo ra gyud nag-ila sa iyang katawhan. Kaduhang Timote 2:19 nga ang Ginoo ray nakaila sa iyang katawhan. Busa magpabilin lang gyud ta nga nagtuman sa sugo sa Dios, buutan di sa iyang atubangan. I hope nga makasabot mo na niya. Daghan kayong salamat Brother Alvin o Brother Rasya og tanan nga mga naa karon. Akong ibalik nimo Brother Mr. Moderator. Okay, og syempre Brother Alvin, bro, pasalamat po, bro. O daghang salamat una kang Brad Rasya sa atong moderator o admin sa Rasya TV nga gitugutan ta magdebate karon gabi una karong orasa natuman gyud Domingo alas 7:30 ngadto sa alas 9:30 o sa atong katbang atong amigo Brad Peter makalaom ka kay daghan pugo pa rin nga sa Badista nga padayon gyapon tang amigo no hindi mabugto kay part gyud sa debate ning nani nay asaran o nay katawa etc. no. Pero pinangga gyapon ta ka Brad Peter, no? Salamat sa imong paghagit nako og debate. Amo tubag lang gyud ko sa hagit, okay di mo ko manghagit. Unya, pasalamat ko sa mga Katoliko nga kanoy misuporta sa akong apostolado, mga babae ni mura ko sa Lucas 8:1-3 daghan na tabang po ni Brad Alvin mga babae nga mga Katoliko, sila Sister Gingging, sila ni Sister kining Darling, no? Unya si Bunga, unya si nakalimot ko si Sister Tata Basbas ug uban pa diha nga wa na nako madumdumi ilang mga pangalan. Ug sa mga lalaki sa nitabang nako si Brad General Ramon Mapalo Naul ug si Brad General Chris Catris Bernabe nga nindot kay sa Grills, no? Paminaw na to ya Reels, tanaw na to kay mubura, brief, concise, unya katiktikal gyud nga political nga post nindot kay paminaw dali ra masabtan. So share, like ninyo ang yang page o ang mga reels. Gabadgasa nga akong live stream diri every other day mag-live stream ko sa akong Facebook walls. Unya doon na po ko yung mga debate coming sad siguro kung hindi lang si Brad Peter lakuban. So nagulat lang yung ko challenge Badrasa kung ako challenge wag di debate ani. Na Badrasa PM na ko imong Gcash number kay mo hatag sa tagpahinungod. Pero Peter, hatag bug pahinungod kay ato ning amigo sa Madrasa dito ni Tangkiyon Tangki. Hago kay ni. Ora Madrasa, good night, God bless, bye-bye. Okay, so Rasya TV gusto din magpasalamat sa tanan na sumusuporta o patuloy pa din naniniwala sa atin. Shoutout din sa ating mga nasa live dyan, sa mga kakilala na ako na nakikita ko. At please subscribe yung ating YouTube channel, Rasya TV. Yung aking Facebook, Rasya Vista mga kapatid. Lagi tayo nag-debate dyan at merong mga podcast. So, paki-follow na lang. At kung gusto nyong sumali sa ganitong gawain
or maghamon man sa dalawang ito, nandito si Brother Peter, ato ang bago na amigo sa 7-day Adventist. Aog si Alvin Kitamondok, syempre, kung naamoy mga debate, pwede nyo akong gamitin as mediator sa iyong pag-uusap. Basta sumasang-ayon lang kayo sa lahat ng patakaran dito sa Russia TV at yung mga kondisyon din ng ating mga debatista, mga kapatid. So, paki-follow na lang din yung mga profile ng mga ito at mga program nila Brother Peter at Brother Alvin. So, yun. This is Admin Russia ng Russia TV and we're out.